panahon nga iya nga gigahin mga panahon nga iya gihatag kanato aron kita magpabilin nga dunay paglaom ang gikan sa saan sa Ginoo Igsoon. Nanay ko ng Ginoo sa way katapusan ng atong oras karon video abit na gyud sa iyo pa mga kaisunan oras 3:43 pa sa kabuntagon. O nga nag-iskot diri Igsoon sa ato ka iskutan kabahin ini sa kahimtang o sitwasyon sa kinabuhi ni Abraham nato karon nga hisgutan nga pinaagi siya pagpahilom kay nakasinapit ko siya sa pagkamaayos Ginoo kay mingon ganita nga sa iyang pagpahilom nagpasabot nagpaabot yun si Abraham kay apan kung ako sa katawo dili ka paabot kana bitang magdali hindi siya matawag nga nakaantos mao nga niini ato nga gibuhat hindi siya gitawag o ordinary nga trabaho kaya nagkihananglan mo siya o sakripisyo mao nga ikaw o ako kung makita sa Ginoo nga dili ka anayan dili magsab ka o antos o mo sakripisyo o mubuhat mao nga niining mao nga programa sa kahanginan sa FM radio o sa media sa Facebook live Luzon, Visayas at Mindanao naimugso kining mao nga programa sa sayong kabuntagon ang imong pulong ulang parahan sa mga tingin o kahayag sa mga lagianan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa isa pa na programa ni Pastor Gideon ang pulong ko kinabuhi ko makita ka na sa Mateo 4:4 hindi lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang kung mabuhi sa ang tao sa matagpulong na magagula sa baba sa Diyos mao nga atong kinabuhi hindi kalimutan na dili uli lamang pagkaon oy angayan atong hatagan o atensyon tanan kay giingon man diha dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang may ganit ang lamang suon ay pasabot na aginay kapartner kay dili na siya pwede na makumplito ang saat sa Ginoo kung dili nimo ikumplitohon mao nga si Abraham sa iyang pagsakripisyo sa iyang pag-antos nakita ko sa Ginoo mao nga di panalanginan si Abraham padaghan o niya atong iskutan ang kinabuusap karon ni Jacob o ang iyaha nga uyuan nga sinaban mao nga kung imog yung basahon ang kasaysayan ato na kay ibuhat si Jacob sa pagservisyo ngadto sa iyang uyuan nga sinaban usa siya ipanalanginan dito sa lugar sa Bitil taas nga mga panahon nga sakripisyo sa ni Jacob kung ano na siya gisunod kung ibuhat nag-anto siya nagsakripisyo siya mao nga sa atong kinabuhi Kristiyano dili o dili kita makaadto sa ingharian sa langit nga dapit di ka makalahutay di ka kaantos di ka kasakripisyo kaya kung ibasihan ang Biblia ang mga tao kaniadto nag-agi grabing sakripisyo pagkantos usa sila nakadawat sa tinuod yung na panalangin sa Ginoo ikaw o ako adunay anayang buhaton aron ikaw panalanginan sa Ginoo dili o dili lagi mo panalangin ang Diyos kung iya makita nga ikaw dili anda bubuhat dili ready nga mo trabaho sa iyang ipatrabaho alam kanimo dalay ko ng Ginoo sa way katapusan ang apo sa taigsoon
labing gamhanan ug mahigugmaon ka nga Dios Ama. Tapos ka sa pagdaing pagpasalamat iligtag na o dapit sa kabuntagon. Salamat o Diyos sa lain usab na hugna sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa lain usab nga mga panahon na imong gihatag kanamo. Aron kami o Diyos makatagamtam sa pagkamaayo ikan kanimo. Apan aduna mi buhaton aron ka malikay. Aron ikaw mahimuot kanamo. Doon mi itrabahoon gayon aron ka mo panalangin kanamo. Salamat Amahan ining adlaw nga Biyernes Pitsa 9 niini nga bulan sa Pebrero Amahan. Bisan pa man sa panahon o sitwasyon na mong ihatag kanamo. Nga kami dunay mga dagko nga mga pagsulay. Dunay dagko nga mga kalisod nga among giatubang matag adlaw. Apan salamat Amahan na ikaw kanunay nagapamuhat kanamo. Labaw sa tanan ining mao nga dapit. Nga diin napundar ang mao nga sibyahanan. Away lain nga gisibya mao ang mga mensahe kayo gikan kanimo Amahan. Salamat o Dios ining mao nga dapit. O ikaw na ang magapanglihok niini. Ikaw na ang magapamuhat niini Amahan. O sa tanan karon nga mga panimalay, sa tanan nga mga FM radio na kanunay nagasunod ining mao nga programa. Salamat o Diyos sa lain usab na panahon higayon kami magatuban inigtag na ubapit sa iyo. Salamat o Diyos sa iyong pagbantay sa tibok na kong panimalay. Sa akong mga anak, ining mao nga dapit sa akong ugangan, sa akong kapika sa kinabuhi karon nga mularga paingon sa Maynila tuwid ko sa Saudi Arabia. Padalipdi ang ilang kinabuhi Amahan uban sa iyong mga kaubanan. Ibutang sila sa kasiguruan. Ang kasiguruan sa ilang kinabuhi na alagyon sa iyong mga kamot. Kung iandam o Diyos ang mga employer sa katapusan nila nga adunay kasing-kasing nga matinudanon labaw sa tanang mahinadlog ang kanimo Amahan. O salamat o Diyos imo na kining gihanay. Imo na kining gipaangay sa katapusan nga matinabuhi. Lord, kanunay sila imong ampingan. Ipadala ang imuhang niliguan ka mga anghel aron sa pagbantay, aron sa pagproteksyon sa katapusan nila kang magkinabuhi. Labaw sa tanan na mo kay tsunami ni sa banyo. O sa tanan na mo kay sunadapit sa Pilipinas Amahan. Salamat o Diyos. Even sa tanan karon ng mga FM radio, nakakaroon sila kasatagsa ka mga Pinoyanan. Nga naminaw, nagpatalingog o nag-andam sa ilang mga Biblia aron ilang natunan o maaglihan kung sa iyo ka kamatinog-anon nga mosaat sa ibang mga katawhan. Salamat o Diyos bisan pa man sa aming station manager Reverend Gideon Candelario o ba ni Pastora Russell o sa duha nila kamanganan o sa tanan gayong nga mga katawhan sa mga nga dapit bisan pa man sa pagpundar sa mga nga FM radio sa mga nga lugar Amahan. Ikaw na magakumplito sa mga kagamitan ibig sa kinabuhi ni Pastor Tim Ryan Magasaol naimo sa nagyatagan o talagsaon na kinaatman kahibalugitan kanimo aron sa pagpanggama sa tanan ng mga FM radio. Salamat o Diyos sa nagkalaing mga dapit o lugar nga diin na pundar ang mga sibyahanan pagsibya sa imong mga pulong aron ang imong mga pulong dili kini magpabiling kinago kung dili ibutjag kini sa tibok kalibutan aron ang tanan masayon ug mahibalo nga ikaw ang Dios nagsaad sa imong mga katawhan. Saad nga way kapakyasan, saad nga way pagkaluban, saad ug talagsaon nga saad tungod kay ang imong saad o Dios matuman gayud kini sa imong mga katawhan. Salamat o Dios ningtag na ug dapit sa kabuntagon. Dian usab ang imong ubos nga lagan, dian usab ang imong ubos nga suludon,
magapaambit sa lakas ug tataw ug yanong sabton sa tanan manaminaw karon sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat po Diyos sa pribilege kay kayo labaw sa tanan nini mga dapit ug ikaw na ang magapamuhat, ikaw na ang magapanglihok sa matag usa ka mga kinabuhi amahan. Kadungganan kay mayaan nanhak na gyud kanimo ang tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak personal na mo ka manluluwas ang tanan magaingon. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo. Ayaw buntag sa tanan karon nakaupi na sa inyo mga FM radio labi na sa mga muwa sa Facebook Live o lumakang sunan medyo nalit ko gamay medyo nahakot ko gamay sa ikong ginagmay nga kalihukan sa kasaka initatong o diya kinigwa na tamaan at usa ka isuon magpanghiyak kay atong tiyan na pinagpakatok na kay hait ng sin wala nga anining mao nga dapit igsoon amo magulin ginaginayan o pagpadako igsoon una nga ato nga nahibalan ka di ato ato sa nga i-apply karon sa paman sa pila ka tuig ato pero ginagbay ba nga nahibalan muna nga dili at tamo ginagko igsoon kay lisod na ginagko pero ginagbay lang muna salamat sa Ginoo ini karon na dapit sa kabuntano sa tanan karon nga maka-open sa inyo nga FM radio mayong buntag kaninyo tanan sabi na sa tibok na kong panimalay nagkahapon igsoon wa itulog ang akong anak akong ugangan kay nabali manggod ang amo ang ikatulong anak usok kay matulog pangandaw o niya magabi kay mumataman munang kining manag-atang managlusa itaw pagkabuntag niya dili man sa pwede nga ari sa diri sa FM studio magtulog kay kung mag-live ko mga igsoon kapalit man tong gaap kapalit man o siyagit igsoon di matingalan ning naminaw matingalan ning ulan ta sa Facebook live na background nga bata una nga diri igsoon ako ipasalamatan ang Ginoo nga unang nagamami og lain yun nga hinahinay na mo kapa igsoon o man sa mong ulangan ako na among nagikalingawan dire pagkakaroon muna nga ipasalamatan ang Diyos nini sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon anayan ko siya natong himayahon labaw sa tanan sa iyang pagbantay sa iyang pagproteksyon sa iyang pag-amuma munang ako ning basahon ang kasaysayan kung unsa ni nga isgutan ang dili kaduha-duhaan saad sa Dios ang Dios doon nagisay mga saad sa mga katawhan o ang iyang saad iya kining ipaagi kani adto pinaagi sa mga damgo o mga pananahon sa kasaysayan sa mga tao kani adto manaas kasulatan usa ni siya kasaglitan karon nato karon nga mga buhi maumangani nga anayan itukan o itudlo kayod ang Biblia o iwali ang kamatuoran lamang ang taos kalibutan doon nagitagaan yun ang kagawasan nganuman ang Diyos igsoon pagkakaroon iya sa kagawasan o freedom sa tao mahibalan yun ikaw o ako o sincero bagyo kang mga lagad nga tos Ginoo kay sa atong pagpangalagad sa kalibutan kung ano na tayo gitawag i-Marcelo ni mo ang tao musupil man mukontradik man na kung imo nga palagaron o iniso
kanabang pinugos ba musamot na ka-spoil. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon Sister Mary at Kanay Kabuso. Good morning Pastor. Ayong punta ko sa ninyo diha sa tanan nga mga kanay o Kabusong family diha sa Nanoyot. O nga sige irigumi o handom diha magbisita. Anto na lamang ilarga si Pastora kay nun sa Saudi Arabia. Orang tingali magkasuroy-suroy ni balik diha within 2 years kay duha man ka tuig ang kontrata. Una nga dili man na malingong diha igsoon sa 2011 o 2012. Iadusap na akong asawa diha dito sa Malaysia sulod sa duha ka tuig. Una nga kani adto kung mag-abroad ka lisod kay wa may communication exacto diha sa among lugar diha sa Kabangahan o adto pa magkapila ka kilometro angat sa bungton apay usa pa ang signal diha diri igsoon mura ra pag nastukaran kay sige ra man kung galayin sige ra man kung kapaambit sa mensahe Ginoo gandang buntag kung naray wifi naray connection wala ako sa giingnan. Nagdepende sa imong kahitnang kay ikaw ra bagyoy nagdala sa imong pisikal nga bahin nga moadto ka sa Saudi Arabia. Nagikan ko sa Malaysia mga eso o naluoy ko sa akong asawa kay naman nagkasakit man to siya toxic winter ba iksigan ng mata ako sa ingnan kanimong panarbaho diha kulang na ako sa ingnan pero tugat pinaglory pinagis mga pag-ampo nawala man tong toxic nawala igsoon nga nag-eskwela siya sa 2014 pag uli niya eskwela sa education nag-graduate siya o 2018 wala to nagdugay ang toxic winter tungod pinagi sa mga pag-ampos Ginoo. Salamat sa imuhang nga pagwas karon Ma'am Bibo Babor Toris Glorian maayong buntag Pastor maayong buntag kanimo sa biya ma'am ang pingan mas Ginoo sa matag usa wala nga karon mo adto man ko sa airport ayo nilang larga igsoon sa ilang flight going to Maynila daghan silang kauban o niya adto gid sila tingali adto sa Cavite ang ila nga pag isdiin usa sa pipila ka mga simana tingali og adlaw uldo na magoy gitawag og proseso usa ka paadtoon sa laing nasod. Ang medyo gamay na advantage ang akong asawa kay gikan na magod siya sa Malaysia doon na siya kasinatian sa pag-adto sa laing nasod. Kanya ang ilang iyang mga kauban mga beginner ba murag kanang huna-huna bitaw nga wala pagkakasulay og atong laing nasod excited or dili excited ana ba mao nga labaw sa tanan sa nature na usab ug kalihukan sa mao nga nasod kay inyong padulngan dapat makabalo ka daan mao nga trainingon ka screeningon ka kung sa nimo angay buhaton aron dili malagot ang imong amo. Natural man ang mga igsoon ay Malaysia. Sa kalibutan igsoon na kay angayan nimo nga sundon. Bisan gani sa trabaho, di makasweldohag dili ka ka-comply sa ipatrabaho nimo. Salamat sa imong pag-watch karon Sir Marvin Puson from Topas, Manoyo, Negros Oriental na naglantaw karon sa atong programa. Maayo buntag kanimo Sir Puson ug sa tanan nga mga Puson family. Diya gyud sa Manuyon sa imong mga igsoon sa imong mga ginikanan mangumusta ko kanunay kaninyo diha ang pingan mo sa Ginoo sa matag usa nato ka trabaho unang ako igsoon murag medyo kining akong mata murag nanay gitawag og orasan kay mo mata man jud kog alas 2:30 sa kadlawon bisag kapoy gid akong lawas kahapon igsoon kay gilagmet dunay kalihokan nato diri nga ginagmay panday-panday ba
Pero kanang ginagmay mo ekson paingon ra bigadas ginagko. Ayaw og ginagko dayon. Ginagmay lang usa. Magani si Jesus, dingon siya, kung kasaligan kas kag may mga butang, kasaligan kas dagkong mga butang, ayaw pangandoy og dagkong butang dita. Ginagmay lang gud. Ana ba? Mura pag pamaagi sa insect. Taga China eksoon, ginagmay nga ginansya ba sinintapos pero di man bisag ginagmay mao'y nangadatok sa mo. Imin ba? Kung imong kuhaon gani ang mga pamaagi sa mga Chinese, ang mga Pilipino nga di kaagpas, di yun mutuo. Kailangan lagi ang Pilipino dagko kaayo og ginansya. Ang puhunan halos katunga ang ginansya. Ya ang problema kay di man sa mahalin og pila ka bulan agong upan man lamang unya tayon. Ang alakang singon tas pamaagi sa mga Chinese. Imin ba? Mao nga niining ato nga pagtulunan sa kabuntagon ang pagtuon sa Biblia, dili ta magapupo og pamaagi ug giun sa Ginoo ang mga tawo kaniadto pagpanalangin. Ako kining basahon ang kasaysayan sa kinabuhi ni Abraham. Kay naghisgot man diri igsuon, unya mutik up ta sa kinabuhi ni Jacob o ni Laban. Usa ta mobalik sa kinabuhi ni Abraham. Kay si Jacob igsuon pag umangkon ni siya ni Laban. May hinungdan, kung dili gud kahimasa sa Biblia, dili ka kakatpon, dili ka kahibalo, o dili ka masayod sa kahimtang nga ang Dios dunag gyud saad sa iyang mga katawhan. Mga pamaagi, sitwasyon o kahimtang, o giunsa sila pagpanalangin, giunsa sila pag-communicate. Kaya pagkakaroon may igsuon, dali kayo kang communicator. Muingon gani nga, sama na ay wifi diha, na ay koneksyon diha, na kay cellphone, na kay load. Bisag tuwa pagka sa United States, makontak ka, mag-video call. Wow! Kita tayo kung saan ay muhang dagway. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sister Mary Ann Kaday Kabusog. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga kabuntagon nga iya pa ako gipukaw. Iya pa ako gipukaw, Pastor. Bisan pa man sa mga pagsulay nga niabot sa akong pamilya, pero nasayod ako nga dili kami niya pasagdan. Ang mga pagsulay, Sister Mary Ann Kaday Kabusog, gihimo na siya sa Ginoo pagsulay, pagtisting nimo. Lahi ang panulay, lahi ang pagsulay. Atong timanan ha, lahi ang panulay, lahi ang pagsulay. Ang pagsulay pagtisting na sa tawo o sincero ka ba. Mahisgutan nato niron ug haong nis imong kinabuhi. Kay mismo si Abraham gisulayan, usa siya gipanalanginan. Amen ba? Mao nga sa imo nga kasinatian karon, Sister Mary Ann Kaday Kabusog, ug sa tanan nga magatawhan karon nga naka-open sa inuang mga FM radio, ug sa tanan nga muwa sa Facebook Live, lahi ang panulay, lahi ang pagsulay. Kay when we talk about panulay, si Satanas na maigsoon nga panulay. Ang pagsulay igsoon gikan sa Dios sa kang Abraham nga gisulayan siya sa paghalad ni Isaac nga iyang buktong anak. Ato karon matuki ni, pero sa dili pa ako nga basahon ang ato nga kuhaan o kasaysayan sa ato karon nga tema. Ang ato karon nga pagahisgutan ang dili kaduha-duhaan saad sa Dios. Kinsa maning gisaaran ni ini. Ikaw ani, ako ni ini, ug ang mga katawhan kaniadto nga mao si Abraham.
muingon gani kang dili ka doa-doaan nga saad. Kung ang Dios gani mo saad, tinuod yun na. Pero gani kung ang tao mo saad, sulay lang gud sa imong kinabuhi igsoon, pila ka tawo nga migsaad nga nangapakyas. Dilo na kuha ba nato? Sa akong kinabuhi kani ato sikat sa akong pagkabata hangtod karon, dili lamang 50 ka mga tawo ako ang nasinatian nga migsaad nako nga labaw sa tanan kung miingon gani ang tao, ako ray bahala ana. Pagkalayo ara gyud nas Tinuod. Pero ang Dios gani mo saan. Salamat sa imo ang kinabuhi Pastora Imagine Candelario, nakamanta mo sa iyo diha. Ready na mo sa inyo ang flight going to Maynila. Ampingan mo sa Ginoo. Labi na sa imo mga kauban nga mga beginner. Pagkakaroon mga igsoon, dili magod kanabang lison nga i-communicate ang tugas laing nasod. Ano man na may agency nga mulaban ninyo, naaman nimo ang na ibalo makagiunsa ka sa imong among gilisod-lisod bagag wala, di ba? Pero kitawag og direct hiring mo na yung lisod sama sa among sekretary ini adto kuwait. Bata pa to siya ato, ni graduate siya o college o criminology 4 years course. Matod pa siyang testimony yato sa kuwait direct hiring. Walay mga requirements bitaw nga dikta lang. Unang pag-adto niya sa kuwait, gipreso siya. Tingali na ilado maning Sir Marvin Poson ang amo nga sekretary diya sa CIT department. Yan nagkaipaluman ni sila na mularga ng akong asawa. Una nga ingon siya, matod pa siyang testimony, tinuod maguna Sir Sam. Niya to magkukwait, tulo ka tuig ko dito. Nakabalo ko, usa ko nakabalo na nakaato di sa kuwait. Na sa ihang testimony, matod pa niya, pag-adto niya dito, napreso siya. Unsay napresohan niya. Ganong gibulag sa mga grupo. Kada na pa sa Biblia. Naditikma siyang luggage igsoon nga naa sa Biblia. Ikuha siya, gipreso siya pila ka adlaw, pila ka oras pa. Hado kami niya hasta yung mga kauban. Kaasa na marunong itong kauban. O iduol siya kana bitaw nga matara na lamay nakita. Wa gyud sa kaila. Nanala makaila kag matara lang nakita. Moto nga pipila ka mga oras, iduol siya gi-explainan sa isa kini kay Biblia, kani ba atong gibasa. Bawal maguni dito sa Saudi Arabia o sa area nga dapit. Presoon magyud ka. Amen ba? Muna nga ikaw ug ako, kung unsay mga palisiya sa laing nasod, dapat mo adapt ka. Dili ka lamang toljoron, dili ka lamang unsaon dito, kanang pasakitan o unsaon ka. Binuangan ka, kay kasagaran ko ato sa laing nasod, mga bayi, mga igsoon, mga dalagang minyo. Unang ikaw lang yun nahipaluok ang Diyos. Unang akong deklarasyon, ampingan mo sa Ginoo. Ayaw lang yun mo o kabalaka. E matod pa sa Ginoo, ang iyang saad dili good siya bubulag. Kung ikaw dili mo bulag niya. Ano na yung mensahe si Pastora Imagine Candelario? Good morning sa tanan nga mga pinanggang anak sa Ginoo, nga mga viewer o listener. God bless everyone. Maayong buntag ka na itong tanan. Ilabi na sa mga FM radio nga naminaw karon. Ilaban niya diri sa Farmer Association na nag-uol in town. Diingnan siya sa usa ka kauban nga, unsa man gyud magpakadato gyud ka. Kamo ato magyud kag laing nasod. No. Dili na sa gitawag og ang purpose mo ato kas laing nasod aron ka madato. Kay bisan asa gyud ka, kung padatuon kas Ginoo padatuon gyud ka. Bisag naara kas inyo ha. Amen ba? Kadagang kay mga tao nga matingala. Nag-uban nga nung nadato man eh. Nadato ka nakakupkup og bulawan di iyahan ang linyada. Di ba? Kadagang mga tao sa kabukiran nga matingala na karon nga nangadato. Mao nga bisag adto pagkaslaing nasod,
kadaghan kay nangabron igsuon nga way nahimo pila ka tuig, way napundar, labaw sa tanan kay wa may Ginoo. Kadaghan kay mga OFW moingon ta nga nanigulang na lamang tinarbaho sa laing nasod. Wa gyud tawo napundar bisan na lamang gamay balay. Apan kun ang ikaw naas Ginoo, kanang tanang kahago nimo, wow, 100% na agunay maaplayan. Salamat sa imong pag-watch karon, brother Pops Zilon Mingito Garcis from Lapu-Lapu City. Kumusta man ang imo nga pagpanarbaho diya sa dapit sa Lapu-Lapu? Nya ako na ning basahon igsoon ang ato nga heading, naputol magud kini ha maigsoon akong gitrayan. Unang ni usog ko og live, wala na title dito kini, wala na nabutang dito ang ako nga title, ako na nang butangan igsoon. Ingon diri, ang dili kaduha-duha ang saad sa Dios. O niya gisgutan ang kinabuhi ni Abraham. Apan sa kinabuhi ni Abraham, wala siya panalaginis Ginoo, wala siya hatagi sa saad sa Ginoo. Nagpailog si Abraham, oy. Munang ikaw Kristohano, kung dili ka kapailog, ang mentalidad magud sa tao, layan ang tao nga instant ba? Madato dayon. Dili na ko na ikahatag kadto sa uban. Uldo sa akong amahan maunay kinaiya. Nganuman akong papa di nako to ikaulaw sa tikong kalibutan. Pero doon na to sa mga kalihukan ba nga dili haom sa iyang pangandoy. Kaya ang akong papa dili to sa hilig og trabaho. Kay siya sikat sa iyang pagkagamay, kwartahan magunto. Mao nga kun ang bata dili matraining gikan sa kagamay og trabaho, pagkadako anak tapulano na. Hello mga ginikanan, nakabantay mo sa inyong mga anak, di magyuna malilong. Sulayin ang inyong mga anak, gikas pagkagamay hantod pagkadako magkato nagbuot. Ayaw na i-training pagkugi, di ba? Pagkatapulana na, bisag pagsuga sa plato, paghugas, paglungag, panilig, di na mo trabaho. Kaya maulagi na training sa ginikanan o amahan nga sa iyang pagkatapulan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, brother Pops Zilon Mingito Garcis from Lapu-Lapu. Maayong buntag po, pastor. Okay ra pastor, grasya. Sa Ginoo out na ko karon alas 5 sa buntag. Ambingan kas Ginoo sa imong nga layo-layo pa man mention alas 4 pa. Maunay mga ato abang mga pagpanarbaho nunay gitawag og schedule. Kung sa kanus aga og arka sa security guard, kung 6 to 6 ka, mo gawas ka, mo duty ka, wapay alas 6 tuwa na ka 15 minutes before ang imo ang on duty. Kay murubig pa man ka, muraon pa man ka, kunya mo take over ka sa imo nga gi-dutyhan nga imong gisundan, unya imong checkingon. Kung sa mauna sa palisiya sa security, kay mismo nakaaging magkuniana nga mga kalihukan o trabaho kaniadto. Nasa gitawag o palisiya gyud. Kung unsay mga wala sa propiedad nga imo nga gibantayan, imo nang liable bisan gamay nga porsyon. Muna nga naa kay mga records kung kinsay ning sulod, kinsay ning gawas, kinsay mga tao nga imong ikahalubilo, kung mga sakyanan nga nisulod, unsay mga plate, mga plaka, kinsay driver, kinsay mga passenger, nisulbi ng gwardya. Naapay mga tao, igsuon nga mga abusador ka na mga arrogant ba. Unang nagbantay ko sa akong university kaniadto, gihumutan kong kulatahon sagit. Hindi ko wala may problema. Wala na problema ka na mga tao, mga hulga bitaw ka na mga ulata o mo patay. Masagdain na sila, oy. Total na may Ginoo. Anda mo panalipod ni mo igsoon. Kana nga mga trabaho ko dili man siya basta-basta security ka. Daghan kay mga kanalabi nag mga area nga imuha nga gidutihan. Ayaw lang gyud og duka-duka kay duklon niya ka. Salamat sa Ginoo, mun inana ang atong kahimtang. Ako kining basahon.
ang dili kaduha-duha ang saad sa Dios. Unya mag-iskot ta sa kinabuhi ni Abraham, ni Jacob ug ni Laban. Aron ato ni masayran, ato kining basahon ang kasaysayan. Maong ang security guard, pastor, dapat mapailubon yun, andam kanunay musabot sa tanang mga tao. Kontrol rayon tas atong kaugalingon. Tinuod yun na. Kay kung dili ka mo kontrol sa kaugalingon, kita gyud kag sinumbagay dayon ananggit. Na magani gipusil, na magani gikulata. Although sa ako nga pagkapantay sa una, kay university man ang mga estudyante, kay ang palisiya man ko sa university gitawag no entry no ID policy. Unya kay na makay palisiya nga gisunod, under control man kas imongin ug unsay order dapat imong tumanon. Kay kung ari ka sa military manner, follow first before your complaint. Munay lisod. Kay kung unsay palisiya, dili ka ka-complain, dapat mo follow ka, usa ka mo complain. Onya no entry no ID. Pag abot sakit, paglantaw ni mo, dili man iyang nawong, wa na. Lista na yun. Confiscate dayon ang mga ID, atubang dayon sa guidance. O niya, kinaamay mga estudyante, mga maldito, mga hambugiro, labi nagwala, matraining sa mga ginikanan, kay nag-ana-anan o bugoy-bugoy. O niya, dili biya bukid, syudad biya. Naatanan gitawag og organisasyon, nga gitawag og mga fraternity. Munay lisod, may pay mag-security ka o grocery, kay imong gibantayan ka na lang na manggil-gil ya sulod. Munang salamat sa Ginoo sa mga kasinatian bitaw sa itong kinabuhi. Ikaw ug ako ray nasayod sa sitwasyon. Ug ari butas kabukiran, ug di ka mo lihok, di ka mo kugit pananong bisan unsa, wa gyud kay magkupkop. Mao nga syudad o bukid dapat nagugay buhaton, dipindi sa sitwasyon. Balik ta sa ato nga mensahe igsoon. Ingon dire sa pagsaad sa Dios kang Abraham. Unsa may saad sa Dios kang Abraham? Nanumpa ang Dios kang Abraham. Grabe. Pero ang tao kung manumpa, moingon gani ang tao, ako ray bahala na oy. Tutukay na, di ba? O aksyon na, o sibat ng ilang tawan. Ipagkasunod ana, dili na nasaad, balo na lang magpapakita, pabana nimo. Mumaninong na naganggang maisgaw, ayaw mo o sulod-sulod dayon o online kung sa diha, ako ni nga ipahibalo. O magani na naatay kaalam o kay balo aron tani mauwa. Ibig gani sa Biblia, dagan kayong maguluwa. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Pap Zilon Mingito Garcis. Amin, Pastor Tino Odyod ang nakanindot radyo sa atong kauban. Kanunay ang Ginoo sa atong panarbaho. Tinuod gina 100%. Bisag asa ka nga manarbaho buhat man kaugaan. Kung kauban nimo ang Ginoo, wow. Kung naamakas kabukiran, dapat kung naakas kabukiran, dawato ni mo ang kamaturan nga naakas kabukiran nanginabuhian. Ayaw kaguol sa mga syudad, taga-syudad, nga tuwa sila dito. Kaya siyempre, tuwa man sila dito na anak. Mauna nga akong mga eksoon, wala sa na ako na ikaguol. Nga tuwa sila sa Manila, tuwa sila sa Cebu. Ako rin nabilin diri sa among yuta nga mga batuon. Tigidiyaan maguni. Ako mismo ni sibat ko. At kung manoyo na minyo ko. O niya doon na may revelation ang Ginoo nga pabalikod na diri sa 2015.
O niya nagduha-duha ko igsoon kay nanuman mo balik pa pa ko diha nga gibiyaan magani na among lugar, gilungkam na magani ning among balay kaniadto, gihimo na maganing tangkal, gilawigan og bigal. O kung sa diha igsoon kay mura na lagi ipasagdan na maburog sa basura na lamang. Niya itong mga panahon na malandong ko kung mubalik man ko dito nga gibiyaan magani to sa akong mga igsoon mga ginikanan. Mubalik na hinuon ko aning lugar nga wa man ni klaro kaniadto. Gubot among pamilya, way pagkaon, layo kalsada, layo kuryente, way tubig, tanan. Piting paita kaniadto sa gagmay pami. Pero tugad Bidaglory sa year 2015, wa pa may kalsada diri eksakto, wala pa'y kuryente, layo pag tubig. Pero karon tanan na ana. Na kalsada, highway na ay kuryente. Dili kay kuryente lang na may wifi, na may tubig. Grabe. Ingon niya na igsoon, mag-agig yung kagsakripisyo. Mao nga si Abraham, nagpailog siya, nag-anto siya. Pero doon na sa isaan, doon na isaan ang Ginoo niya. Ayaw sa igsoon, abi kay na ay saan ang Ginoo niya mo, di wala sa kay buhaton. Kami diri igsoon, sikat sa pagsugod, pagbalik sa ministry, pagkagrabihan kalisodoy. Kaingon ko sa amo nga kahit ang kaniadto kung mubalik pa itong magsigitag hulian kada simana la kaugikan diri paingon sa checkpoint maghakot-hakot ko sa akong mga sako imuuli ko mi paingon sa Manuyod kay Manuyod di ko nag-ulian ato yung focus mi diri 2018 pag-graduate sa akong asawa of education diri namin nanimuyo kay eskwela bina akong asawa unya akong among anak ka eskwela pong bais while ko nagtudlo sa eskwelahan grabe kalisod pero karon tugad Bidaglory gipahimutan kita sa pag-ayo napay FM radio o kining tanan planos Ginoo aron ikaw ug ako magkahibalag ta pinaagi sa media. Wow, dili lamang sa media, sa mga FM radio nga nakadungog karon. Matingala ko na kinsa man ang mga kandilaryo dihang magsigigyaw-yaw. Sige kung kasunod anak nila kadas alas 3 kadlawon. Tugad Bidaglory. Ako kining basahon. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang saan. Kinsay nanumpa? Ang Dios. Pero kag tao manumpa, alagaran ako ang katilingban, hands up pa, hands up. Sa panahon sa diskursohay, lamay kayo saan, ako'y inyuha nga pilion, sayon kong doolon, lisod kong pangitaon. Hinoon man. Ato pa nasabtan ang ilustrasyon. Kay lisod biya ang pag kanabitang pag-obliga ba, lisod biya ang pagbuhat kaysa saad. Saad, lami kayo ng litukon sa tao. Mga batanon, ayaw yun mo. O pabitik sa saad-saad. Pitsa 14 na pag yun. O niya ang kasagaran mo saad, laki man ko. Kung di ko mo saad-saad, labi nagkabahay gugma-gugma. Lison na yun. Lison na igsoon. Kaya mo ingon ang tao igsoon. Ikaw rin dyan akong hipumaon pagkakitas lain. Tuwa na po'y guwapa. Lison. Isaan ngatos Ginoo nga siya mo'y alagara. Hindi yun ka mapakyas ikan sa Ginoo. Ano na'y mensahe si Brother Papsi Elon Mingito Garcis? Amin tinuod yun na, Pastor. Tinuod yun na. Karong 14, kadaghan kayo mabiktimaan ng mga bahay uniya. Unang ayaw mo kumbiyansa. Basi maglagot ng mga ulitaw na ko ani may suon na unsa man is pastor na bukik man hinuon ko ani. No, wala mo mabukik. Gi-remind mo. Kay ikaw o ako kung ano na kay saad sa imong pagsaad, ikaw ra unyay mabiktima.
mao nga kun doon na kay pakigsaan ngadto sa Ginoo, buhatan na tumanan na. Kung dili na nimo tumanon, ang Ginoo mo ingon nimo asa man tong imong gisaad ana. Maninglan gyud ka. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon Ma'am Norberta Yutratsi. Kumusta man ang imong pagkatulog, ma'am? O sa tibok nimo nga panimalay. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Wow. Ato yung pangungustahon kanunay ning ato nga mga kahigalaan. Una nga dunay mo text nako personal sa Messenger. Basta po good morning gani, Pastor, maayong hapon, maayong buntag. Sa atong mga follower o viewer sa Facebook Live, mo text nako sa Messenger, akong ingat niya. Kumusta man mo diha, ma'am, sister? Sir, kumusta man? Sa okay lang. Nag-text lang ko nimo, nag-greet lang ko nimo. Pastor, wow. Okay lang, dili kay kumustahon nimo. Moingon din, moras gihapon, Pastor, naas kalison, nag-antos. Uy, mo ba? Kusog ra kayo ning ilong na to, giginawa o niya nag-antos? Kanang nag-antos, kanang nasa hospital in taon, nga naana lamang naginawa tungod sa tunlan. O na nag-antos. Pero kusog lang tag mo trabaho, update lang tag kusog, yatag sa Ginoo. Gawas nun tayo, iksuon nga mo kuki. Although, naamagoy kinaiya sa tao, kanabitang pagkatapulan nun. Kaya kung maogan ay makinaiyas tao ka ng pagkatapulan, sa imong pagkatapulan, ikaw sa mag-antos. Ganun man, wa man kay trabaho makatunan. Tinood dili, tinood yun na. Ultimong paglungag, ultimong paghugas, panilhig, panlaba. Magsakripisyo ka, kay dili ka manlaba, manimahog yung kang agupok. Imin ba? Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi, maayo jud, Pastor, sa uban, sa tabang ni Lord. Tinuod yun na. Mao nga si ang Diyos dunay sa ipakiksaat. Ngadto kang Abraham, ako ning panayon pagbasa be. Okay mo diri. Sa pagsaad sa Diyos, kinsay nagsaad? Ang Diyos. Kinsay iyang isaaran? Si Abraham. Kinsa man si Abraham, tao sama nimo. Wow. Kung si Abraham gisaaran siya sa Diyos, ikaw ug ako posibilidad sa aran kas Ginoo. Ang problema lang, kung ikaw ug ako dili mo sanong o dili mo tahon o dili mo tuman sa ipabuhat sa Ginoo, matuman ba ang saad nimo? Gikan sa Dios dili. Ganun man, tistingan man ka, sulayan man ka, sama sa atong testimony sa atong igsuon gikan sa manuyon. Nabisan pa man sa mga pagsulay, Pastor, nagpabili mi. Wow. Ganun man, tistingan man ka, lahi ang pagsulay, lahi ang panulay. Tistingan ka, o tinuod pagyod kang ikaw atubangan sa Ginoo. Kay kung dili mo talikod ang Ginoo nimo, mo talikod ang Ginoo nako, sa kaniadto nga wa pa mi madayong uli diri, tingali nangamatay na mis bagyong udit, kaubas among balay diya sa kabangahan, uban sa kong pamilya. Tinuod ko na. Pero tugat pinaglory, pinaagi sa saad sa Ginoo, pinaagi siyang plano, pinaagi sa revelasyon, nga gipadayag sa Ginoo, ni apami, buhi anton karon, og nagwali atubangan sa mga tao sa FM Radio o sa media, Luzon, Visayas, at Mindanao, ibig sa laing mga nason. Like Abraham, nagsakripisyo mi, nagantos mi, naghago mi, ulan ug init, bagyo bisan unsa, para si mayas Ginoo, apan gipadayag sa Ginoo ang iyang pagkamaayo sa among kinabuhi. Munang ikaw ug ako, kung nakaagi mamig sakripisyo, ikaw ug ako makaagi ni ana, apan di man kung naa ang Ginoo, dili ug dili gayud ka niya pasagdan. Ako kining basahon pagpadayon, wa pa man ako nabasa.
Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya. Pagtuman sa iyang saad, nanumpa ang Dios ngadto kang Abraham, pagtuman sa iyang saad. Ay ang tao mo saad, labi narong Pebrero 14 sunod bulan. Inday, ikaw lagi akong gigugmaon. Pag makuha na gay ning gusto, wa na asa nag-inday. Magbantay ta, mga batanon, mga ilagulitawo, mga dalaga. Kay sunod problema yun na. Ang iyang kaugalingon, ngalan sa iyang pagpanumpa. 14, miingon siya, isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw, og hatagan og daghang kaliwat. Kinsay nagsaad ani ngadto kang Abraham? Ang Dios. Niingon ang Dios kang Abraham, panalanginan ko ikaw Abraham, ihatag ko kanimo ang pabor gikan kanimo, o ihatag ko kanimo ang daghang kaliwat. Si Abraham wa siya nalimot sa saad sa Dios. Kay nasayod siya nga ang Dios nagsaad niya dili sama sa tao. Mao nga ikaw kung salaran sa Ginoo, ayaw ka balaka. Kay ang saad sa Dios dili gud ka hatagan niya nga ikaw maalabot. Tingali dunay mga panahon nga tistingan ka sama sa gibuhat sa Dios kang Abraham. Pagsugod, pagmisyon, kung tinuod bagyod ka nga mialagad ngadto kaniya. Ingon ang 15, nagpailog si Abraham og nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Wow! Muna ang tao dili ka pailog, di God kadawat sa gisaad sa Ginoo. Mao nga ikaw kung gisaaran ka sa pagkamaayos Ginoo mo, ingon ang Ginoo kanimo, pinaagis imong revelasyon, pinaagis mga damgo, mao nang timan-e. Kung doon na kay mga damgog revelation nga ipakita sa Ginoo mga pananawon, ang pimi na kay pagpahibalo na nimo sa umalabot nga mga panahon. Nganong gipaabot na nimo pagpahibalo na nga dili ka angayang mabalaka sa mga panghitabo sa unahan, kay nag-una na ang pahibalo gikan sa Ginoo. Amen ba? Kung adto gani kasagira ang usa ka lugar, kung adunay espiya sa mao nga lugar nga mo'y mugiyan nimo, sigurado gyud ikaw mao'y mudaog sa gira. Apan kung mo adto gani kasagira, wa ka kahibalo kung asa ka agi, asa ka paingon, asa ang nag-atang nimo, patay gud ka. Nakahinungdong batas mga gira kanyan to, nakadagdag kay mga das kasundaluhan nga nalanganin. Ano man wa man sila kabalo, asan sila agi, kinsa ilang kontra. Apan kung doon na kay giya sa atong pagkakristohanon, wow, ang mulig na to Holy Spirit gikan sa Dios. Apan timan duha ang mugiya sa tao, Espiritus Ginoo o Espiritus dautan. Maunay angayan natong bantayan. Kaya ang Espiritus dautan mo na imugiyas tao, mailan sa nas mga batasan. Padayon kita eksoon, nagpailog si Abraham o nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung sa may gibuhat ni Abraham, nagsiting pretty siya? Wala. Minglihog siya, mintrabaho siya. Usa siya gipanalanginan. No, ingon dire. Nagpailog si Abraham o nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tao nanumpa, gamiton niya ang ngalan sa labaw kaniya o ang nanumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. Ingon ang 17, buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila nga modawat sa iyang gisaad, dili gayon niya usbon ang iyang tuyo. Anong gisulti ni sa Dios? Iya sang usisahon
Kana bang tinawon ba? Kung sa man ang tinawon, klarohon ba? Kung kasaligan ba ka? Kung takos ba ka? Nga mudawat sa panalangin. Kaya ba sigikan kas ka pobre, nadato ka? O niya nakahibalo na biya ang Ginoo. Akin tawhanan ni madato ni mugarbo niya ni. Muhangin o niya ni, na mubalik yung itong bagyong udit. Naghanon niyang mga balay aning lituan. Kaya ang tao igsoon na may kaugalingon plano ba? Na may kaugalingong tuyong intensyon sa imong trabaho, sa imong kahimtang karon. Kung naagani kay intensyon, tuyo ba nga dili maayo para sa imong isig kataw labaw sa tanan sa Ginoo, di magud ka mo lang pos. Ngano man ang magbalampuson igsuon ka to kay mutas Ginoo, dili biya katong mga tao nga dunay planong dili maayo sa iyang isig kataw. Imin ba? Klaro dili. Klaro oy. Kung imo basahon ang Biblia, mao nga si Abraham gitistingan sa Dios. Ingon ang 17, buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila. Tinawon ba? Mao nga ayaw kaguol kung dunay mga pagsulay nga moabot nimo. Ayaw dangop sa imo silingan, sa imo isigataw, sa imo magsigka magtotoo. Kung mahimo ato nilang pastora o ni pastor, kung ang pastor o pastora ang ayan sa nga kasumbungan sa imong problema, kinaama sa mga pastor igsoon nga utrosab nga buluyagon. Maupay hinuoy mo karga. Muingon pa hinoon, ayaw mong simpa diya, o iwa man na sila'y klaro man. Diri mo. Mangumpinsir na hinoon. Dilo nakuha ba na to? Pero ang Diyos igsoon, naagyos insaktong pagproseso o paangay. Ingon dire sa 18, mao kini ang duha kabuta nga dili mausab o ang Dios dili mamaka. Dili gyud mamaka kang Dios. Sa gisaan niya ngadto kang Abraham gituman to wala. Gituman pero gitistingan usa si Abraham bukan ang testing. Ato narong basahon unya human ini moadto pa man tang Jacob ug ning Laban. Ug unsay kahimtang ni Laban ug ni Jacob sa ato nga pagabasahon, kay ang Dios do na po say pakiksaad kang Jacob nga panalanginan si Jacob. Wala pa na tao si Jose ana, dili sa tamol discuss hisgot mo discuss ni Jose kayang anak ni Jacob adto sa tam ni Laban ug ni Jacob igsoon. Ingon dire, mao kini ang duha ka mga buta nga dili mausab o ang Dios dili mamaka. Busa kita nga nakabaton o kasiguruhan uban kaniya nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga malikon diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Wow. Pangutana, asa manato makuha ang paglaom? Asa manato madungog ang kadasig? Diya pas imong silingan sa imong isigataw, sa imong isig magtotoo? Wala. Naa sa Biblia. Ano man, makaingon man ka nga, dunay mga tao nga wa nay paglaom, makadungog sa pulong sa Ginoo. Wow. Dili ba day ulahi ang tanan? Dili pa ulahi ang tanan. Habang ang tao ay may buhay, ay may pag-asa. Ikaw ug ako pareha level atubangan sa Ginoo. Lamang na ay level or step ang atong kahimtang og sitwasyon. Imin ba? Ingon dire, 19, gihuptan nato kining paglauma. Ingon nga angkla. Unsa man ang angkla? Unsa man ang angkla? Kana bang naa sa dagat ba? Pananglitan na kay sakayan, na kay barko, kanang barko na nay angkla. Maunay ilabay sa mga marines or sa mga nautical nga mga course kanang nag-uniform diya og overall. Munay ilabay igsoon motarog na dito sa bunbon sa dagat
mao na hinungdan nga dili na maanod kaning inyong sakayan muna sa naiangkla. Sakto ba? Kaya nagiskat matag angkla. Ang mensahe Ginoo ingon diri o ako ning basahon. Gihuptan nato kining paglaom ingon nga angkla. Asa man nato mahuptan ang paglaom pinaagis Biblia. Kay ang Biblia naghatag nato og pamaagi. Unsaon nato pagsimba ang Ginoo, unsaon nato siya pagdayeg, unsaon nato siya pagsunod, unsaon nato pagbuhat aron kita makahimuot sa Ginoo. Ang problema manggod kung ang naas Biblia ang imong batasan, ang imong kalihukan sa kalibutan dili haom sa Biblia. Nagaan kaha kag angklas paglaom sa Ginoo dili. Apan kung ang imong kinabuhi makita sa Dios sama kang Abraham, nga ang Dios nakigsaad kang Abraham, apan si Abraham itistingan usa sa Dios. Wow! Mao nga ikaw kung di ka ni kakapasar sa testing, di ka angayan nga mudawat sa panalangin. Dili ko angayan nga mudawat sa panalangin. Kay mahitabura man ang abusaran lang sa tao. Labaw sa tanan kung natagan ang tao panalangin, dili na unya kahatag og lugar para sa Ginoo. Kay mabisi man adlaw sa padong Domingo. Hinumduman nato kanang mga butang na anato, di ko nato na ibaliwala ang pagkamais Ginoo. Kay pwede binaghinahinayon og ut-ut. O baga ang atong kinabuhi, ang atong physical nga bahin. Kaya kung ang tao magkasakit, maunay mungurot o put-put sa mga butang. Apan kung ang angklas kamatuoran nga mga mensahe sa Ginoo mo'y bumupalikon nimo. Wow! Mudasig ka igsoon. Matod pa ni Brother Pops Jilon Mingito Garcis, ang angkla perting ligona maong nindot pud atong relasyon sa Ginoo. Nakaangkla usab kay dili madali maanod sa mga bagyos kinabuhi. Wow! Saludo ko. Salamat sa imong explanation. Tinuod ko na. Sulayi ko noon sa kaya walay angkla, di ba? Pag ana-ana sa amihan, tablaw nakagbulong sa imong sakayan. Pero nakaangkla na, mutarok man na dito sa taggan man na siyang mga kanabitong mga thread or mga sungay-sungay nga ginahait nga mutulot dito. Kung ang imong pagpangalagad sa Ginoo, matod pa sa diskusyon sa atong amigo gikan sa Lapu-Lapu, kung nakaangkla ang imong pagpangalagad, wow! Bisag unsa pang bagyos pagsulay, bisag unsa pang bukat nga problema, tungod kay nakaangkla ang imong pagpangalagad ngadtos Ginoo, ug ikaw nakasabot nga ang Dios lang angayan nato nga saligan. Di ka basta-basta mo surrender, di gud ka maanod, di gud ka mabanlas kung naay dagkong baha nga moabot sa imong kinabuhi. Wow! Salamat sa Ginoo. Unsay giingon diri? Gihuptan nato kining paglaom ingon nga angkla. Ang paglaom wala sa imong siningan, wala sa imong isikataw. Ang paglaom naas Ginoo nakaangkla. Ug way bisan kinsang pagsulay nga makabanlas niini kay nakaangkla ang imong paglaom gikan sa Ginoo, mga pinangga. Salamat sa Ginoo. Amin. Salamat sa Ginoo. Mensahe gikan ni Brother Pops Jilon Mingito Garcis from Lapu-Lapu City. Ingon diri, minglahos kini sa tabil sa langit nung templo, sa kanasuran alampuanan. Mauna nga kung ang tao makuling mo adto sa simbahan, bisag na ay lugar, usahay magmala ang tao, mawan-an og paglaom,
ano man, mabukatan man. Kaya una-una, trabaho, negosyo. Wala na panahon para sa Ginoo. Iksip sa lain nga nasod sa mga OFW, ato na silang hatagan og konsiderasyon kay naa man ay balao dito. Perisohon magani ka magdala kag Biblia. Interviewon magani ka, ibawal mo na dito alang-alang. Pero dinis Pinas, kadagan kaing mga tao sa kalibutan na maluya, nanuman nakafokus sa trabaho para sa kalibutan. Kung kining basahon pagbalik ko, ingon diri, milahos kini sa tabil sa langit ng templo sa kinasuluran alampuanan. Unsa man na ipasabot ana, unsa man na kinasuluran templo sa alampuanan, di simbahan. Mao gani ang mga tao sa kalibutan dili sa kabalo kay agpas. Pag abot sa simbahan, dili maguna-una nga ang simbahan mao'y dapit nga balaan. Walay mga respetar. Ginoo dili. Ato na hinoon sa simbahan magchismisanay. Ato na hinoon sa simbahan himuon nga tabianan. Imbis ato sa simbahan ang itabi, pulong sa Ginoo, pagpaambit, pagpaminaw sa mga mensahe, paghaom o paghiusa dias mga panagday. Ganun magmala ang tao, pag-awas moras gyapon. Apan kun ang atong pag-adto dias templo, imuha nga gibutang sa imong kasing-kasing una-una dapit ning balaan, dili na ko ni basta-basta abusaran. Wow, ang Ginoo mahimuot kanimo. Maunay sikreto igsuon nga ang Ginoo malipay nato. 20, naguna pagsulod si Jesus dito alang tungod kanato. Si Jesus gani igsulod magani, kita pagkahangtaw igsuon. Mao nga ikaw ug ako ug kita panalanginan sa Ginoo, panalanginan man tingali ta pila lang ka panahon. Mawala lang. Ganun man. Si Jesus nagsunod siya sa pamaagi sa Dios. Wala siya ning sukwahi. Wala siya ning supil. Wala siya ming rebelde, ming rebel. Iniingon siya, ang imong pagbuot maoy matuman dili ang ako. Mao nga ikaw tao, ako tao. Kung ako'y magbuot sa kong kaugalingon, baka naghana kayong pangandoy. Taas kayong pangandoy. Higala, ikaw ug ako parihara. Dunay kasing-kasing, dunay huna-huna, dunay pangandoy. Apan timani, pangandoya, una ang presensya sa Ginoo. Kaysa diha kung imo siyang ikauban, nakaangkla, nakanunay, ang imong paglaom, naas mga kamot sa Ginoo. Ugwa na bisan kinsang makaagaw, makabanlas, makaanod niana, kay natarok na na sa imong kasing-kasing una-unag sa labutan ang mensahe sa Ginoo mga binangga. Ingon diri, nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan sa laraw sa kaparian ni Melchizedek. Giila si Jesus nga labaw sa tanang mga pari. Siyempre Jesus biya siya. Gamhanan siya igsoon. Maimong tag kanimo da sa Roel Fuentes, mga pinaw sa tag mensahe Ginoo. Mensahe Ginoo nga maghatag paglaom saad gikan sa Dios kanimo o kanako o gikan pagyud kang Abraham. Atong gihisgutan diri ang dili kaduha-duha ang saad sa Dios. Maghisgot ko muadto ta sa kinabuhi o kahimtang ni Abraham. Ingon diri igsoon sa Genesis kapitulo 28 bersikulo 15. Adunay pakigsaad ang Dios kang Jacob. Unsay saad sa Dios kang Jacob? Akong basahon amoy Biblia. Unya kung imuna siyang basahon ang kasaysayan ni Jacob og ning Laban, taas maguni kayo pila ka kapitulo
Dili ni siya basta-basta o dili ni mahuman nato karon ug ako ning basahon tanan. Ako ra ni siyang i-discuss. Ako ra ning i-explain ang kasaysayan ni Jacob ug ning Laban. Apan akong basahon aduna say pakigsaan ang Dios sa tao nga mao si Jacob. Unsay pakigsaan? Ang pakigsaan sa Dios kang Abraham sama usab ang pakigsaan sa Dios kang Jacob. Mao nga ikaw ug ako, kung ikaw makasabot sa minsay sa Ginoo, si Jacob ug si Abraham ug ikaw ug ako parihara kay tao man ta. Kung gipanalanginan si Abraham, kung gipanalanginan si Jacob, why not ikaw ug ako dili panalanginan sa Ginoo? But naa kay buhaton, kay naay ipabuhat ang Ginoo kanimo, kay testingan ka. Sa tanan nga adunay pagsulay karon, testing na gikan sa Ginoo kung karapat-dapat ka ba nga mosunod o hatagan sa panalangin gikan sa Dios. Amen ba? Kay si Jacob usa siya gipanalanginan dito sa lugar sa Bethel. Grabing sakripisyo, grabing pag-antos. Naasawa niya ang mga anak ni Laban nga si Raquel o si Leah. Nagserbisyo siya 7 ka tuig. O niya, wa pagani niya na asawa dayon si Raquel. Kay nga naman, ning-ingon man si Laban, wala sa among lahi nga ang imong maasawa. Una ang mango, dili ang magulang. Munang giingnan si Jacob, mo serbisyo kanako. Basahon ko na nato ang kasaysayan ni Jacob. Kini nga mao nga kasaysayan nga atong nga basahon igsoon dinhi sa 28. Apan diha igsoon nagdamgo una si Jacob. Dunay revelasyon ang Ginoo ngadto kang Jacob. Sama usab ni ining mao nga lugar. Dili og dili nako na ikalimtan kaniadto, high school pa lang ko. Ug hangtod nahibalik ang mao nga ministry ni ining mao nga David. Sa pagkahibalik dili na ordinary nga ministry nga numan. Kaniadto naglisod mi pag-ayo sa akong amahan pa. Apan katuo sa to siya ka panag-ingnan og training sa iyang mga anak ngadto kanamo aron makuha namo ang pagtulunan sa akong amahan. Ano na minsay si Sir Ruel Fuentes? Good morning, Pastor, o God bless you. Yes, Pastor, ang booking maayong maang coffee sa atong kalag sa matag buntag og sa tanang kinabuhi nato tanan. Salamat kaayo sa pulong sa Dios nga buhi kanunay. Wow, ang pulong sa Ginoo buhi gyud ni og abtik gyud ni. Mao nag-iingon niya sa Hebro anong kapitulo 4 bersikulo 12, abtik buhi. Oy ngo gani tang aktik ug buhi di na basta-basta maigsoon nga mabiktima. Abtik man na wise. Muna nga kung doon na kay kaalam sa Ginoo, di yun ka ma-scam, di ka maulog-ulogan, dili ka madala sa mga istorya sa uban. Sister, brother, ana ba? Di ka na iksoon kung tao na yung mag-istorya, di ko nakatuwan. Labaw sa tanan ko ng tao nga dili may nanlugon sa Ginoo. Puro rag yun na kadaot. Puro na mga pagpaluya. Puro na nga mga pagpadiskurahi. Apan kon ang mensahe gikan sa Biblia, puro kalikon kadasig paglaom gikan sa Ginoo. Basahon nato. Ingon ang Dios kang Jacob, niingon diri, "Timan-i nga ako nag-uban kanimo." Wow. Ikaw ug ako tao sama nila, sama kang Abraham ug sama kang Jacob. Ang Dios nagsulti kang Jacob, niingon siya, "Timan-i nga ako mag-uban kanimo."
panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon, ug dad-on ko ikaw pagbalik ni ining yuta, dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang saad ko kanimo. Wow, grabe. Ikaw ug ako gisaaran sa Ginoo, pero naalagi kay buhaton ug masakripisyo ka ba? Si Jacob nagsakripisyo siya, oy. Nag-anto siya. Imo ning basahon ang kasaysayan ni Jacob, mga igsoon. Nyadto sa pag-abot sa Bethel nga gipanalanginan si Jacob pag-ayo. Diya sa mao nga dapit, mga kaigsuonan, sa unahan ako maning ang gibasa gutanan, mga kaigsuonan, ang kasaysayan ni Jacob. Mao nga ikaw ug ako kung dili kahimasa, dili kakabalo sa pamaagi sa pagkamaayos Ginoo. Sa daling pagka-istorya, may igsoon dinhi sa 10 versikulo 10, ang damgo ni Jacob dito sa Bethel. Nagdamgo na si Jacob sa lugar nga Bethel. Mao nga nahibalo na si Jacob nga dunay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi sa area nga diin nga iyang gidamguhan. Ikaw ug ako igsoon mo ingon, daghan ko mga kaila, nagdamgo ra ba ko, pastor? Unya ako ug yun na aninaw nga kining area kanang lugar mo na ako nakita sa akong damgo. Wow, pinasahi na, pahibalo nas Ginoo nimo. Dunay mga damgo, mga igsoon, nga angay nimong sabton, kay dunay mga damgo revelation nga gitawag o gipaagis Ginoo mga parabol o mga sambingay. E kung imo na siyang unsa magoy nahitabo ni Nabucodonosor igsoon nga nalibog siya, o ang nakasulba niya mao si Daniel. Ibin ang mga magialamon wala katubag, wala kasulba sa iyang damgo. Mao nga ningingon si Nabucodonosor nga pamatyo niya ang mga taos Babylonia. Unya kinsa may nakaluwas? Si Daniel. Sa diya nasulban ang problema, ang tibok Babylonia wala naalaot. Wow. Mao nga sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi, doon nagipinasay ang Ginoo. Sa kasaysayan ini, mga igsoon, sa diha nga si Jacob, doon ay revelation ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Miadto siya sa lugar ditong Laban. Ang una niyang na-entertain o mintagbo niya nga mao si Raquel, anak ni Laban nga kinamagulangan. Unya ka na si Laban uyuan. Kaniadto maigsoon kung imo na siyang sabton, si Laban, si Jacob o si Raquel o si Leah managtaksa. Basaha kuning kapitulo tanan abot sa unahan. Mao nga niingon si Laban, may pay ikaw na lamang Jacob mangasawa sa ako nga mga akong anak, kay ako pa naghihatag ato sa uban. Pero karon dinhi sa panahon nato karon, maparehang ablido mo ingon man na usa man parenting mo. So hiron pa ang kagikan ba? Pero kani adto niingon si Laban, ay dili na lamang nako ihatag ngadto sa uban ang akong anak bisag managtagsa mo. Pero ning-ingon si Laban, usa nimo maasawa si Raquel ang akong anak. Si Raquel iyahang ato nang i-discuss, mga igsoon, ako lang ning i-shortcut pag-discuss. Gipapili si Jacob kang Leah o kang Raquel. Apan una nga ning tagbo kang Jacob si Raquel nga nagdalas mga karniro, kay mao lagi magbalantay si Raquel sa mga karniro sa iyahang amahan nga mao si Laban. Unya managtagsa biya sila, nalipay si Laban, gigakos ni Jacob si Laban, kaya ba ang uyuan? Siyempre iya ba ang uyuan? Sa tupak si kaduko ug dunay mga anak si Laban nga si Raquel ug si Leah. Unya kay nakita man ni Laban nga si Jacob kugihan lagi. Wow, mga laki, mga babae,
makita gani sa taos kalibutan nga kugihan ka, di gud ka magutman. Sulayan gud sa kay og balay. Unya kusog kay kang magtabang-tabang. Kusog kang manghipos bisag lagi ka. Kusog kang manghugas og plato bisag asa ka. Manglimpyo manilig. Wow. Makaangay dayon ng imong gisak-an oy. Dili na ko na ikapanghatag adto sa uban. Kay mao man ay akong kinaiha. Naminaw man ang akong asawa ron. Natingala iyang mama ang akong ugangan. Gusto ka man yung manghugas ng imuhang ning bisita dire. Natingala sila sa ako ang kinabuhi nga gusto ko manghugas manilig, manglimpyo bisag asa, burak kong labaw pasbay. Kaya manuman ay ako nabatasan dire. Mananom kong mga bulat, bisag asa mo ingnon ko sa unang murag bayot panitawanan. Kay grabe mo ko kay kaputi sa una mura mo kong yanggaan magani ko og Chinese hilaw mura kong si Cynthia Laster. Dili na ko napagdaig sa kong kaugulingon nga nagbata ko igsoon. Kay ako may nag-atiman sa kong mga manghod kana si Pastor Gideon, Pastora Elsie, kato si Pipito. Munang sige kong kabilin sa balay, munang kabalo ko mo alig mo galing, mutaho ko ka magbanig ug unsa pa diha. Munang matingala ang uban. One time igsoon, na sila'y pilit, nagproblema sila. Ingko na amoy nigo, na amoy lusong, kaya ako'y alig-ig. One time mga kaigsunan, nag-eskwela ko guys, kulwa, may kabalong mo alig-ig. Niya na sila'y lupkunon, ingko na aramoy lusong, na aramoy nigo diha, ako'y alig-ig. Iya kabalo siya ka mo alig-ig, ingnan ba siya ko? Kasi kira, ato orang latawon. Galubok sila ako nga nag-iligid isa. Usao man ang pag-alig, nasigag ko ilang mata. So, nausa man na. Imong anak, imong kinabuhi sa makang Jacob ugihan. Nakita ni Laban nga iyang nahimong ugangan. Iya pa tong uyuan. Nahimo niyang ugangan. O niya iniingon si Laban kang Jacob. Jacob, kining duha nako ka mga dalaga. Pagpili aning duha. O niya si Jacob, kinakita man niya si Raquel matod pa sa subilanon. Si Raquel mo'y ako nga pilion, uyuan. Kay siksi o gwapa pa yun. Siksi niya na pa dyan gwapa. Basahagon ang kasaysayan ini, di ba? Ma-challenge ka iksoon. Sa pila ka chapter ani, sa kasaysayan ni Laban o ni Jacob o kang Raquel o ni Leah. Niingon si Laban, Jacob, pagserbisyo na ko 7 ka tuig usa ka pagkapangasawa kang Raquel. Grabe. Karon may ikson magabatanon, di ka abtag tuig oy. Di gani ka abtag bulan. Timan-in ninyo ato narilit sa mga ato nga diskusyon. Pitsa 14 ra ba? Pitsa 14 onyas Merkulis. Ayaw tao mo pabiktima oy. Mga batanon ayaw mo pagdali-dali aron dili mo mabalik. Kaya magdali-dali gani mo hasta imong pamilya, imong papa hugno gina labi ng mga estudyante. Hinuon dili. Ano ba yung mga ginikanan mga ekson nga mo ingon nga adik ko mapa-eskulas ko mga anak ko di ta kaabalo sa anak. Hinumdumi iksuon papa o mama obligasyon na ninyo. Obligasyon na nako ginikanan man ko. Pero akong gipangayo sa akong mga among mga anak, humana ang inyong eskwela, kay kung mahumana mo, bahala na mo sa inyong kinabig, unsa o ninyo paggamit inyong profesyon. Hello, sa gikaingon ko na, kung nakahuman mamikuluhiyo, papa o mama, pinaagi sa pagsakripisyo, pinaagi sa working student, kamong mga anak, dili pwede nga di mo kakapot, dili sayo lamang mga kaigsunan, ayaw hitalimti ang pagkamayos Ginoo. Dili ko magtudlo igsuon nga moingon ay sayo pa ko ng eskwela, focus mo sa ministry. Tinuod maguna. Ikaw ug ako nagkalaing-laing hanay sa kinabuhi sa kalibutan, nagkalaing-laing plano ang Dios nimo ug kanako. Mao nga ikaw ug ako sa akong kinabuhi dili ko mo reject
sa pulong nga ang edukasyon dili importante sa ministry. Importante. Gawas depende sa imong paggamit. Dunay minsay si Sir Roel Fuentes. Tinuod og tinuod yun na. Kadaghan kay mga tao sa kalibutan giulog-ulugan. Tinuod dili. Nganuman, ingon ang Hosea Exoon, tungod sa kakulang sa kahibalo sa akong katawan, dilaglag sila. Mao nga ikaw ug ako kung wa gani kay kinaan mas kalibutan, wa kay kahibalo, ulog-ulogan na ka, labi nag-English, papirmahon na ka, unya, utang na ito nimo, unya sila ray naka hab-hab. Inoon dili. Tinuod oy. Ayaw sugod nga mo ingon tamang Exoon, naabitay kalabaw na ko. Kalabaw na. Dili man ang kabalong mo istorya, kabalong malagi mo daro. Kabalo lagi mo daro, pero kutob lamang sa pagbira sa Vargas. Kuha pa na to. Kadaghan kay mga tao sa kalibutan nga mga raste muingon nga wa na'y kapuslanan ng eskwela, oy. Ayaw. Kung naa kay panahon, sakripisyo ka. Sacrifice is the key to success. Unang akong gisilsil, among gisilsil sa mong anak. Ipakita ko sa ang serbisyo. I-concentrate ang pag-eskwela, dili mimo pugong sa pagsulod sa gitawag og relasyon kay normal man na. Na doon na kay gitawag og crush. Hello, normal na oy. Kay ang tao mo na pagbati, abnormal na. Karong bulan sa Pebrero, adlaw sa gugma. Pero matod pa sa usa ka university, pangutan-a, ingna ang lalaki. Kung muhisgot ka ni gugma, baliha, ingna ang lalaki ang ugma. Kay kung unahon gani ninyo ang gugma, ulahi ang ugma, human yun mo. Problema yun na. Mao si Laban, o si Jacob, niingon si Jacob, niingon si Laban, serbisyo usa ka nako, Jacob. Mag-atiman ka kauban sa akong mga dalaga. Yan katong mga dalaga, yan ba itong iktaksa? Unya, ka-excited lagi si Jacob, kaya naibgan si Raquel, kay sexy niya, guwapa. Di ikaw kuno karon, naminaw karon sa FM radio. Kadaghan kayo mga laki ka, mo aksyon o kanang tornilyo, kadaghan gani kay nanghikop. Mga tao sa kalibutan nagbitay sa pisi ning layat. Kaya yang gugma ka uros-uros wa ka pungi. Unya maglagot og naay kastorya nga lain. Grabe ka abuguan. Grabe ka siloso. Unya namatay. Kano man. Muingon man na maikson apos lamang di ko kanimo ka. Pangasawa ka ba na magpatay ko? Patay. Inom o kung sa'y mainom. Okay ra mag-inom rag tuba kay murag kasar ng malipong. Maulian na pagkauma. Pero di gyapon pwede. Luglugan na ganaw eh. Mao nang ang mensahe Ginoo. Nagtudlo, nagmando na to. Kung saan na to pag kinaboy nga Kristohanon ang tubangan sa Dios. Amen ba? Padayon ko sa kasaysayan ni Laban. Ako rin i-discuss kay taas pag yun kayo. Ingon si Jacob, wow, pakadali as tuig, 7 kaduig. Di gigumbira ka ni ato igsoon, usa ka semana pila ka adlaw. Ning ingon, pagkakumbira may igsoon, niingon na si Jacob kini, ako na kining maasawa si Raquel. Pagkagabi may igsoon, ihatag na niya ang babae. Wa man kabantay si Jacob nga dili di ay si Raquel ang gihatag ni Laban. Si Leah di ay ang magulang. Pagkabuntag pirting lagutan ni Jacob, ingnan niya sa Laban iyang uyan, imo kong gilimbungan. Ingnan niya, dili ba lagi si Raquel nang imong ipadulog na ko gabi eh. Noong sama po si Laban, wala sa kabalog si Raquel dito. Si Leah, wa po niya suki ang problema, wa suga. Hello, kinabi man nagsuon nga parehag tingog, pareha, murag kaluha ba? Pagmata ni Jacob kay dili man di si Raquel nga iyang naibgan.
ang manghod o ang manghod kay manghod man si Raquel. Giingnan niya sa Laban, wa kay klarong pagkatao, imo kong glimbungan. Dili man si Raquel ang imong bitugon niya pag-abot bitaw ka tuig. O niya kay tungod kay naibog siya sa kang Raquel, perte niya pagka-isik sa excited kay sa pagkadali argue na to pito ka tuig. Giingnan siyang Laban, wala sa among lahi, Jacob, nga ang manghod maunag kaminyo kay si Leah magulang man ni Raquel. Ingon siya, imo akong ipaasawa si Leah, pero mo serbisyo ka nako og 7 na pod ka tuig aron maasawa na po nimo si Raquel. Pila na ka tuig? 14. Grabe sa nanigulang si Jacob, oy. Pagserbisyo kang Laban, usa niya na asawa ang duha ka mga anak. Kung ikaw ug ako dili himasag Biblia, dili gud ka kaibalo sa kasaysayan sa sitwasyon ni Jacob. Usa pa na tao si Joseph. Taas pang diskasyon ini. Sa daling pagkaistorya, niingon si Laban, human sa usa ka semanang kumbira, ihatag ko nimo si Raquel. Onya si Leah, si Raquel na ay mga sinugo. Si Leah na ay sinugo aron pag-atiman kang Raquel. Si Leah dunay sinugo pag-atiman kang Leah. Si Raquel na apoy sinugo pag-atiman kang Raquel. Onya kay ang Dios mintisting man. Kay si Jacob wala man nahigugma kang Leah. Ang nahigugmaman ni Jacob mauman si Raquel. Unya kay nakita mas Ginoo. Adunay mensahe si Ruel Fuentes. Tama jud na pastor. Wala man nanganak si Raquel, ang naibga ni Jacob sa pila ka tuig. Si Leah may gihatagan og anak sa Dios. Kapila gyud nanganak si Leah, sige nangandoy gud si Leah. Nga higugmaon unta ni Jacob. O niya, hindi man yun makahigugma si Jacob kang Leah, kaya si Raquel lagi ang higugma. Niabot man sa punto, nagulang silang tanan. Ningingon naman si Raquel, magpakamatay na lamang ko, kay wala man ko tagaing anak. Nabaliman ang sitwasyon. Kay si Jacob mga igsoon, nakakita man sa gliwat, pinaagi kang Leah. Hello, nakuha pa na to ang tima. Ano na yung minsay si Sir Ruel Fuentes? Tama yun na, pastor. Mao nga ikaw ug ako, ma-challenge ka kung magbasa kag Biblia, munang sukod karon hangtod sa umahulabot panahon. So lahi basa ko ng panultihon. Bisa ka na lang, ayaw lang sa Genesis. Muna na dunay mga viewer na to, nga ingon sila, layan ko, pastor, nga mag-Bible studyhan ko nimo. Bisag online na lamang. Sa dali pagka-istorya may igsoon kay nakita man ni Jacob nga si Leah sigig panganak, naguol si Raquel. Kinabali naman ang sitwasyon hinuon. Salamat sa imong pag-watch karon, Brother Jose Pino Faran from Cebu City. Blessed morning, Pastor Saf, og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo Jesus. Wow, salamat sa Ginoo sa imong makanunayon, madasikon nga pagsunod sa ato nga programa. Dalaygon ang Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Skip Florentino nga nagwatch karon sa ato nga live from Davao City Government. Di niingon si Raquel kay matakusan nila igsoon na sila katabang. Naa sila katabang. Niingon si Raquel aron makabaton ko og anak ngadto kang Jacob. Niingon si Raquel na masay kanang katabang ba? Giingnan ni Raquel si Jacob aron makabaton kog anak Jacob, makigdulog ka sa ako nga sulukoon karong gabi aron makabaton kog anak ang iyaha nga sino kanang iyaha ba nga para nako, para kang Raquel. Onya kaysa diya nga nakighilawas si Jacob sa sulukoon
kani adto ba grabe kay karon kana nga sitwasyon nila birti ng sukit-sukiti na kana bisag kani pareha o aplido wa na lain na kay paminahon. Pero kani adto si Jacob ug si Laban, ang naasawa ni Jacob mga anak nga duha ni Laban, magulang ug manghod. Ano na mensahe si Brother Hidorio Romano Jomar, maayong buntag kanimo diha Brother Jomar na nakaroon diha sa Iloilo o sa Bacolod City. Good morning Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Sayo pa shout out diha sa akong pamilya nga naminaw sa ako balay ug mga anak ug sa tanan nga naminaw. Salamat Pastor. Naminaw kanunay si Sister Juliet, ang imuhang nga asawa diha sa Bunglo. Ambingan mos Ginoo, ilabi na sa imong pamilya nga nabilin sa inyong panimalay. Adunay mensahe si Brother Jose Pino Baran from watching from Compostela, Cebu. Wow, kumusta naman ang taga Compostela, Cebu o taga Cebu City, Exxon. O sa tanan karon nga nagwas dunay mensahe si Sir Bilinario Esque Florentino. Amin, maayong buntag pas. God bless sa tanan. Wow, maayong buntag sa tanan. Sa kasaysayan, Exxon, ni Jacob, grabe. Pila ka tuig niya nga sakripisyo usa niya na asawa si Raquel. Pero wa pa niya masawa direkta si Raquel. Dili man si Raquel ang ipadulong niya anang kagabion. Si Leah man ang magulang. Niya wa man siya ka bantay na unsa po na. Ikaw kuno igsuon madagwa ka kabantay. Karon may igsuon makabantay kung kag mauban ang hitsura ag dili. Labi naghayag na. Ang problema, ngit-ngit niya parihang ngalan, parihang tingog, parihasam. Pero naman ko sila'y kalainan. Kay si Jacob nga nung naibog siya kang Raquel, wapa man si Raquel o niya maayog lawas. Niya samtang ang yang mingdulog, ipadulog niya ni Laban nga anak, nga iksuon ni Raquel. Palang yun niya, madaga dulog, kagwa kakabalong, may kadakuha mo, raklo, pagpayubog ni mo ang trabaho. Kadagan kay nabiktima iksuon, bisag minyo, laki minyo, baili minyo, dalaga, tungkol sa paghubog-hubog. Daghan ka na biktima. Daghan ka na biktima anang suyop sab. Ginoo dili, maumang ko ni Ginoo. Pinagi sa Cebu. Una yun, og rape ng anak. Una yun, patay ang papa. Iksoon. Tungod sa Cebu. Tungod po sa kahubog mo nang kanang bisos kalibutan. Maingon kung wako ni kapuslan. Maunay munod-nod sa kalautan sa tao. Ginoo dili, pero maoy nindot na pilion sa tao. Sigarilyo, isang kabalo makadaot sa baga. Yup-yup. Tanduay. Dagdag ay nangamatay, nangahubag ng atay, abot ospital o sa hinungdan, inom. O sa may namatiyan sa banas ako ang igsuon sa akong asawa. 30 pa, patay na. Nahubag ng atay. Ibuntag tanduay. Mudtot tanduay. Hapon tanduay. Everyday tanduay. Patay. Kung sa'y tanduay, patay. Grabe sa. Pero may turo. Maoy tuyo as tao. Mao nga nahigmukso kining atong programa. Kay pinaagi sa Biblia, ikaw ug ako makakaton sa minsayes Ginoo. Grabe ang pag-antos nila ni Jacob. Oy, 14 katuig. Pero ni atong tanan sa iyang pagsakripisyo, gipanalanginan siya sa Ginoo. Si Jacob, gipanalanginan sa Ginoo pag-ayo kay nagsakripisyo siya. Ang tanan gipahinumdum o gipahibalo pinaagi sa mga damgo gikan sa Ginoo. Wa pa na tao si Jose, si Joseph nga anak ni Jacob nga nahimong gobernador sa lalawigan sa Ehipto, Ikson. Mao nga ikaw ug ako kung gamiton kas Ginoo
na apay ipabuhat ang Ginoo, pagtisting, pagsulay kanimo aron i-release ang panalangin sa Ginoo, kadagaya, kaabudansa, kalampusan, kasiguruhan, kalipay, kalinaw na dili ikahatag sa tibuok kalibutan, mga pinangan. Mao nga kung ikaw ug ako labaw sa tanan nga naminaw karon na dunay problema diya sa espirituhanon nga bahin, ibin sa pamilya, duulan ninyo ang Ginoo. Labaw sa tanan padayon sa pagpaminaw sa minsay sa Ginoo, kay pinaagi niini ikaw ug ako adunay paglaom gikan sa Dios. Adunay minsay si Sir Ruel Fuentes. Amen. Kung imong basahon ang kasaysayan sa kinabuhi ni Jacob, usa siya gipanalanginan sa lugar sa Bethel. Apan kita ng daan ngadto kang Jacob pinaagi sa danggog pananahon gikan sa Ginoo. Nahitabo wala? Nahitabo oy. Sa diha nga si Joseph anak ni Jacob nagdanggo, nasuko ang mga igsuon. Mao nga sa kalibutan, kompetensya, managsuon usahay, magkabangi, imbis ang managsuon magtinambangay. Kay ikaw ug ako, simpre na kay managsuon, na kay igsuon, ikaw nga gipilis Ginoo ang imong mga igsuon, magpapili masama. Masagoy nahitabo kang wisis o kang Aaron o sa iyang igsuong uban. Di ba ning ingon si Aaron? Di ba ning pakita man usab nato ang Dios ug nagisulti nato? Si Yahweh ning ingon, wala pay tao nga sama kang Moises kapaminobsanon. Mao nga kung ikaw ug ako nakita ug nakaangay ang Ginoo nimo, panalanginan yung kas Ginoo. O dili makakontrol ibig ang tibok kalibutan sa panalangin nga ibiyar sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wow. Mao nga si Abraham. Ako ning basahon igsoon. Diha sa Genesis kapitulo 35 bersikulo 1 ngadto sa 15. Si Jacob gipanalanginan sa lugar sa Bethel. Gihatag lang nako ni ninyo igsoon. Kay mo dikta ko sa Roma ngadto sa kinabuhi usab ni Abraham. Ay ang atong topic maigsoon, naghiskot man kang Abraham dinhi sa Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 13 ngadto gayon sa 20. Akong basahon pagbalik ang introduction. Labi na sa ato nga nagama sa gitawag og YouTube channel. Kay ako man giusop igsoon. Ang ato nga uluhan sa ato nga tema karon, ato nga gitun-an dinhi sa kapitulo 6 sa Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 13 ngadto sa 20. Nag-uluhan kini ang dili kaduha-duhaan saad sa Dios. Salamat sa imong pag-watch karon, Ma'am Noemi Piano Caranel from Bulacan. Mubalik ko sa kinabuhi ni Abraham. Ato rato nga girilit ang pakiksaan sa Dios kang Abraham o kang Jacob. Apan usa sila gipatagamtam sa kadagaya, tanan nga naagian nila perting pagkalisora. Munang ikaw ug ako ug di gyud ka kasakripisyo, labi na di ta kaagpas sa minsay sa Ginoo, maluya gyud ang tawo mo ingon man, sige ra maguna sila pangigo. Di na ko maminaw ana oy. Maigo lagi kung ang imuhang kinabuhi sa kalibutan, supak ang imuhang kalihukan, pinaagi sa balang kasulatan. Pero sulaye, kanang naas kasulatan kung sa gidili diha ayaw nagbuhata, di ba? Wow, excited ka. Pero lamang ang tao kanunay maigo kay pahinumduman lagi nas Ginoo. Mao nga nindot usab ang tao galayhan nga maigo sige aron maapli kanunay ang kasing-kasing. Ang problema manggod sa tao og walihan og insakto, maglagot nimo
sama nilang Apostol Pablo ug mga tao kaniadto gipagkulata kay namuligi ang naminaw kay nangaigo lagi. Ilo unsa may nahitapos kamatayon ni Juan ato nagibalik-balik ipulong agliog oy ato sa birthday yun ni Herodes. Anya si Herodias ngayon mo iyang nabayay-bayay. I-discuss mo to pag-ayo ni Apostol Juan. Unsa may giingon ni Apostol Juan sa iyang pagsugod pa lamang sa pagbutismo ni ingon siya nga makaikyas ba mo mga bitin? Kinsa may gasulti ninyo? Di ba? Una ako na mga bitin. Ato ning ibalik ang kasaysayan ni Abraham Exxon. Ingon diri Exxon sa Genesis, ako ning ihatag ninyo ang Genesis kapitulo 35 bersikulo 1 ngadto sa 15. Gipanalanginan sa Dios si Jacob dito na sa Bethel. Gipanalanginan lagi si Jacob pero nag-agi sa sakripisyo oy. Nakapangasawa sa mga anak ni Laban. Beteng taasa niyang serbisyo. Pito imagino na to. Pito katuig usa siya na asawa. Nagkaasawa ni Leah. Kay si Raquel maunta to. 14 katuig usa siya nag-asawa. Serbisyo ni Laban. Usa niya na asawa totally. Kanabitang legal nga asawa si Raquel. Mao nga ikaw ug ako kung layhan tang makaangkon sa kinabuhi wa katapusan si sakripisyo gid Exxon. Sakripisyo gid. Ingon ang Roma kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto 8 ang panag-inan kang Abraham. Si Abraham Exxon mao mangani ang Biblia gisulat ni uban gyud sa lamdag sa balang Espiritu Santo aron pagtudlo, pagmando, pagmatuto. Biasa man na mabasa. Makita ka na sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ako kining basahon Exxon ato ning klarohon. Kasi palapaw ta Exxon. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17. Usa ko mo adto sa ato nga pagtulunan sa kinabuhi ni Abraham. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ingon diri, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Wala gibugna ang kasulatan aron lamang yanuhon pagsabot sa tawo. Mao nga kung ikaw himasa kasulatan, di gyud ka maulaw muwalis mga tawo. Di gyud ka maulaw sa pagwali ibig sa simbahan. Bisan sa media, bisan sa FM radio. Pero wa gani kay kaalam gikan sa Ginoo, pinasahi nga kaalam. Bisag engineer ka pa, bisag doctor of education pa ka, bisag linguistic pa ka, magtunak-tunak gyud kagwali sa media. Lao sa tanan kun wa kay basihan. Wa kay insakto ka hanay sa pagwali Exxon. Alang-alang nganong ang wali dili mahanay, wala man nagbasag Biblia. Dili man sa katug-an sa kasaysayan og diskasyon sama sa atong gidiskas karon sa kinabuhi ni Jacob o kang Laban o kang Leah o kang Raquel. Kung unsay kahimtang ni Abraham nganong gipanalanginan siya, unsay gibuhat ni Jacob nganong nakapangasawa siya, gipanalanginan siya sa lugar nga Bethel. Wa ba say gihimo na grabing sakripisyo oy. Mao nga ikaw ug ako ug dili gani ka mo sakripisyo. Igod ka panalanginas Ginoo mo nay klaro. Mao nga sa adlaw Sabado Domingo sa panahon para sa Ginoo ug sigian lang yun nato nag-utang. Tanan sa tibok kalibutan, Luzon, Visayas, and Mindanao, even o kiras laing nasod sa kinatibok at sa Pilipinas kay ang ato nga pagsimba sa Sabado Domingo man. Imposible man igsuon kus Ginoo. Kada gyud semana nabisi ka. Lunes, Santo, Biyernes, dili lagi wa lagi rason nga mabisi. Mawa na. Hinumduman nato mga Exxon nga kaniadto ang mga tao gitistingan. Usa sila panalangin, di panalanginan.
wala sila panalangini sa Dios, nga wala sila gibuhat. Grabe ang buhat. Si Joseph, basaha ko na ninyo ang kasaysayan ni Joseph. Gikontra siya mong igsoon, gibaligya siya, gihulog siya, gipasanginan siya, nabilanggo siya, gidudahan siya nga nang rape. Pero kay tinuod man nga ang iyang konsensya, wala niya buhata, gituboy siya sa Ginoo. Gipanalanginan siya, sulod sa pila ka tuig diya sa Ehipto. Mao nga ikaw ug ako naagugay buhaton aron malipay ang Ginoo. Ingon diri igsoon, unsay giingon diri ang kasulatan? Ang tibuok kasulatan gisulat udpan sa lamda gikan sa Dios o mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Kanira bang kamatuoran maigsoon og gitudlo daghan yun kay masakitan. Kamatuoran sa pagbanlong, sa pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Wow. 17. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Dili og dili lagi ta maandam sa maayong buhat og dili ta magpakoreksyon. Dili lagi ta masangkap o dili ta magpatudlo, magpakuruhir sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Imin ba? Balik ta sa kinabuhi ni Abraham. Roma kapitulo 4 bersikulo 1. Sa tanan nga naminaw karon sa FM Radio, salamat sa Ginoo sa imong mensahe, brother Hidorio Romano Jumar, nga naminaw sa ang imong pamilya karon. Dili lang usa ka pamilya nga naminaw sa FM Radio, kundi daghan pag mga pamilya nga nagasunod gyud sa atong nga programa. Except sa media, except sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod. Tungod kay doon natay mga viewer sa laing nasod karon igsoon nga nagasunod usab sa ato nga programa. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, ampingan mo sa Ginoo. Ingon diri igsoon sa kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 8, naguluhan kini ang panag-ingnan ni Abraham. Dili man inalilong sa Biblia kung ang pastor o ang pastora muwali kus kamatuoran, ang mga kaigsunan dili inosintis kasulatan, dili inosintis pamaagis Ginoo. Pero kung si pastor alagad sa Ginoo, way basa-basa, way tuon-tuon sa Biblia, gahulat ra o giya sa Holy Spirit, bisag bilang patakatuig man munimba, dili mausap, dili mabago, ano man, hadlok man mawali, hadlok man mo sa kamatuoran, moingon man nga ako ning walihan o niya, sugarol ra ba ni, hinginom ra ba ni, sige ra ba ni panghanta, sige ra ba ni pamaili, unya praise and worship leader ra ba ni, unya ako ning walihan o bisyo awa na, unya hello igsoon, ang mensahe dapat imong iwali. Kung naas kasulatan, iwali na. Masakitan man ang tao og dili, modawat man og dili, basta ay imong iwali ang kamatuoran. Imong gituman ang imong obligasyon, isip magwawali sa pulong sa Ginoo. Ako ning basahon ang panag-ingnan kang Abraham. Ang atong oras maigsoon, wa pa may alas 6 at muhumantag alas 6 doon. Ingon diri ang panag-ingnan ni Abraham. Busaon sa may atong ikasulti, may tungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Na ikaw ug ako makadiskas ka sa kahimtang ni Abraham. O giunsa siya pagtisting sa Dios, o sa siya gipanalanginan. Ingon diri, kung gihimo ba siya matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya magpasigarbo apan dili atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, brother Perlantano, gikan gayon sa Dumanggiti. Ampingan mo sa Ginoo uban sa imong mga pamilya, uban sa imong asawa, o sa imong mga pagpanarba. Ingon diri, kay ang kasulatan nag-ingon,
mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Pero sa Abraham nagtuo siya sa Dios naa say gibuhat. Amen ba? Nagsakripisyo siya, nag-antos siya, nagtuman siya sa ipabuhat sa Dios ngadto kang Abraham. Ingon diri, ang tao nga nagtrabaho suholan apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Nakuha ba nato? Sa atong gihimo karon dili bini ordinary. Sa imong pagpaminaw karon sa mga FM radio dili na ordinary. Okay lang tingali sa FM radio. Eh ang FM radio pwede naman ka magkurit-kurit sa kusina, mag-init, maglungag while naminaw sa FM radio. Pero diri sa ato nga Facebook live pwede lang sa nga sama lang sa FM radio, dili ra mo lantaw nako, dili lang mo personal nako lantaw sa live, maminaw lang mo kay siyempre naabay volume ng cellphone, di madungog lang bisag sa layo. Pura na bag FM radio. Pero kung layan dyan mo maigsoon nga makikita sa akong dagway, sa akong itsura, kay maura magini akong itsura, gwapo ra magyapon, ikaw ug ako gwapo kita sa ato bangas Ginoo. Ayaw aksip oy. Wala tapos imong naong, ya moingon ka. Amo na parihab akong Piolo Pascual og ni Coco Martin. Mangulupitay gini mga chicks na. Dautan na nang una-una. Ano man? Ikumpara naman ang unawong sa mga aktor unya lahi naman og intensyon. Kay mo ingon kay napareha pag Ginoon kong Lia sa lunggag unsa pa diha kadaghanan na koy nako maninguha sa mga babae. Gibasi ang itsura. Maibog sa uban nga gwapa-gwapo. Hinumdumi igsuon anak kas Ginoo ayaw abosari ang Ginoo. Imo ganing yubitan ang imong kaugalingon mas niyubit ka sa Ginoo nga mitag iya sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang imong pisikal nga bahin dinis kalibutan madugta malata apan ang imong espiritu adtos Ginoo. Kitang tanang gwapa o gwapo atubangan niya. Kana nga pulo nga igsoon makayubit sa iyang kaugalingon sa iyang sigatawo. Nagyubit na sa uban. Nagyubit na sa pagkamayos Ginoo. Hello. Nagabantay batas mga yubitan ng mga tao nga muingon nga sa maning bata, murang maning gunggoy, murang maning paki, unsa pa diha. Pero makadungog ng istorya mo ay mayubitan, maon ay mangisog, pero mas grabe kayubitan. Hinumdumi Kristohanon kag dili kung imong giyubitan ang imong isigataw, nagyubit ka sa Ginoo nga may tag-iya sa imong pisikal nga bahin. Timan-i ang imuhang lawas templo kinis Ginoo. Templo kinis Holy Spirit. Ayaw na siya pasipani, alimahi na at timana na kay pinaagi niya na mahimaya nato ang Ginoo. Amen ba? Labi na mga dalagag ulitaw, lantaw din ang namo. Ano na yung mensahe si Sir Roel Fuentes? Amen. Pastor, tinuod ko na mauna sa in English reality. Kung ang tawahanon lang gani lang tawon, ako iksundi na ako ikaulaw. Mangunot man ko kung unsay akong hitsura karon. Ako ning gipasigar mo atubangan si Ginoo kay pinaagi ni ining pisikal nga bahin nahimaya na ako ang Ginoo. Wa na ko ikaulaw nga gipakataw kong sama ni ini. Akong gipasigar mo ang Ginoo sa akong kinabot dili ang akong kaugalingon. Ginoo din magwapa magwapo sa pisikal nga bahin apan atubangan sa Ginoo. Ikaw ug ako gwapo niya ug gwapa kay pinalangga ka. Wow. Ang mentalidad magul sa tawo na aros paglantaw apan wala lantawa og tugkara unsa kabulawanon ang naas kasing-kasing guna-una kung naaba siya sa Ginoo igsoon. Kaya kung ang imong kasing-kasing una-una bisag unsa ang imong kahimtang o sitwasyon kulang man ka o
di makakomplito sa imong physical nga bahin, apan komplito ang imong pagserbisyo sa Ginoo, ikaw ug ako palangga gyud kas Ginoo. Wa pa ka masayon igsoon kadaghan kay mga tawo way kamot, kadaghan mga tawo way tiil, kadaghan tawo dili komplito sa lawas, apan nahimot ang Ginoo, gipanalanginan sila. Kay ang Ginoo maglantaw sa imong hitsura, naglantaw sa bulawanon nimong kasing-kasing kunaon nagsalabutan nga ikaw naghimaya ngadto sa Ginoo. Di man na nato na. Ako ning basahon, ang tao nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip nga kasa kay iya mang gihaguan. Wow. Ang atong gihimo gihaguan nato ni. Mao ang Dios dili maisip ang kasa. Ikaw ug ako libil atubangan sa Ginoo kay naghago mo igsoon. Naghago sab ko pagpulaw, pagtuon sa minsay Ginoo, aron ang minsay Ginoo yano og sayon og tinaw nga sabton ibin sa mga FM radio nga naminaw nagapalibot nining mao nga dapit mga binangga. Ibin sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao o sa laing mga nasod. Ingali sa laing nasod, ikasabot na ito, kay lahi man ilang language. Pero kung ilang basahon ang mga kapitulong bersikulo, makasabot yun sila sa ilang lingwahe. Salamat sa imong pag-watch karon, Sir Bongski Panturas, nag-watch usab karon. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinaboy nga kanunay usab mo nga nag-share, nagpaambit. Ako gipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga nag-share sa tanan natong mga programa, ibin nagamaog YouTube channel mismo. Dalaygon ang Ginoo. Unsay giingon diri? Ang tao nga nagtrabaho suhulan apan suhol dili maisip nga kasa kay iya mang gihaguan. Grabe. Kasagaran na bang dili maghago, mo'y mga kwintador. Kasagaran na bang dili magsakripisyo, mao'y maghuna-huna ba? Nga mao'y makayaka. Katuniong na naghago, wala nagmater igsuon sa iyang paghago, nanuman sa iyang paghago, nasayod ang Ginoo. Mao nga ang Ginoo mo panalangin sa tanang naghago, nagsakripisyo. I declare blessing sa matag usa. Sa mga pamilya karon nga nas mga FM radio, I declare blessing kaninyong tanan. Sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live, sa tanan nga nag-share niining mao nga programa, sa tanan nga nagapaambit niining mao nga programa, I declare blessing kaninyo. Nasayon ang Dios sa inyong paghago. Biblical ug matinud-anon ang mensahe. Wala gitumo-tumo ni pastor o ni pastora. Ang naghago, klaro kaayo diri, ang tao nga nagtrabaho suhulan, dili pa enough ang suhol, naapay gitawag apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Mao nga ang mga alagad sa Ginoo kumplito gasa, kumplito hiyas, kay ang hiyas nga naa nila nahugdan hiyas nga gikan sa langit ng tang-amahan. Wow. Salamat sa imong mensahe, Sir Pantaras. Amin. Hallelujah, Jesus. Wow. Nasayon ba ta igsoon? Mao nga akong pasalamatan ang Ginoo sa inyong mga deklarasyon. Dili lang usa duha o pila ka tawo nga nagdeklarar, pastor panalanginan kasi Ginoo. Apan timan iusab ang mga alagad sa Ginoo, bisan yutay lang nga nagdeklarar, apan ang pinaagis mga pag-ampo sa taong matarong dako kining kahimuan. Wala sige pasabot nga kamo dili matarong, ikaw ug ako kon matarong atubangan sa Ginoo 100% tupakon gyud kas Ginoo. Wow. Ikaw ug ako igsoon nakita og nasayran kung unsay imong nabuhat para sa atubangan.
Salamat sa imong mensahe, Brother Pops Dillon Mingito Garces from Lapu-Lapu City, Ampingan, Ginoo. Ako kining ipadayon ngadto sa 8. Ingon dire 6. Ako ni balikod sa pagbasa ang 4 ngadto sa 8 ni Igsoon. Ingon diri ang 4. Ang tao nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip. Grabe sa. Ang suhol, ang nagtrabaho, ang naghago, suhulan apan. Gipadugangan pag yun may Igsoon. Ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. 5. Apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip nga makasala nga walay sala. Di ba? Ingon diri, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. 6. Mao kini ang gingon ni David nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios dili tungod sa bisan unsa niyang nabuhat. Kinsay nagsulti? Si David. Ano man si David? Wa taligdis Ginoo. Sinugdanan pa niya pakikaway, pakigubat ni Goliath. Napilni na si Goliath. Bata pas David ato. Nahanlok iyang mga Igsoon nga mga sundalo nga mga armis. Ikatawan si David. Ingnan siya siyang mga Igsoon. Ikaw, butitoy kang dako, niwang pagyud ka, galugos ka ni kagdalaan ng imong sundan, kasaguyon, naabay imong tamig, lapaw ni mo, ikaw magkikawang Goliath, dawa mangani me, handok me, kol mangani ning amuang tinaguan aning mga tawhana kay isog kanis Goliath. Palistihanon biya iganti niyo, kinsa may gusto mo kay kawan ako. At di ko pala ang hadlok ng mga sundalo eh. Pero si David, relax lang kayo. Ano man? Naay Ginoo. Ikaw ug ako kung naa kay Ginoo, ayaw kahadlok. Even ang tibok kalibutan, dilig ni mo angay kalisangan. Naa si Jesus. Naa ang Diyos anda mo luwas. Ni atong angay niyang luwason. Ikatawaan siyang Goliath si David. Kinsay nagsultian eh? Si David. Niingon si David, ikaw lamang Goliath. Isu ka es David. Iya kong ipamatunan, ikaw Goliath. Mabunto ka na ako pinaagi sa kong si Ginoo. Wa siya magsalig siyang kaugalingon. Nagsalig siya sa gahom sa Ginoo. Ikaw ug ako kung magsalig kas imong kaugalingong tawhanong abilidad, mapili gud ka sama ni Goliath. Apan kung imong gisiligan ang gahom sa Ginoo ug ang Ginoo maghari kanimo, wow, kinsa man sila. Niingon si David, nagatubang sila. Ikaw Goliath, ako maganing gipanalipdan ang mga karnero sa mga leon, ako maganing gilagkatan o baba, ikaw pa niya di na ako langkatan. Pinagi sa ngalan ni Jesucristo. Uskapatora. Ekolbang. Katawa si Goliath. Ikaw David. Musimos ka lang nako, makikaway nako. Dako pagtingog, tingog rin ka nako. Huwag ka doon si Goliath tani. Ikaw ang alagad si Ginoo. Kung tinun-anay ko kang mga alagad, na ang mga anghel, pwede na namong ikaman. Angels of the Lords. Apantiman seryosoha, alagari ang Ginoo, kay ang Ginoo mahimuot kanimo mga pinangga. Ingon si David, mao kini ang giingon ni David, nga bulahan ang tao nga mahimong matarong sa Dios, dili tungod sa bisan unsang nabuhat. Siti, bulahan gayon ang tao nga gipasaylo sa Dios sa ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. 8. Bulahan gayon ang tao kansang mga sala, dili mahinunduman sa Ginoo. Ikaw ug ako, bulahan kay gipasaylo ka. Wow, grabe.
Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Pastora Evelyn Romano Himina. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ambingan mo sa Ginoo sa ministry nga gibiyal kaninyo. Ambingan mo sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Mga Romano family, mga Himina family, maayong buntag pas. Wow, maayong buntag usab kaninyong tanan. Dalaygon ang Ginoo. Muadto ko diri sa Genesis kapitulo 22 bersikulo 16 saan sa Ginoo ngadto kang Abraham. Last ni nga mensahe gahiskot kang Abraham ngano man ang ato nga topic naghiskot sa kinabuhi ni Abraham. May hinungdan ato ratong gidiscuss o giapil ang sitwasyon ni Jacob o ni Laban. Kay ang saad sa Dios kang Abraham mausap ang saad sa Dios ngadto kang Jacob nga panalanginan si Jacob. O niya usa siya nakadawat sa panalangin, nag-adto siya oy. Nakaasawa man to si Jacob sa anak ni Laban nga duha, nahimuon ang duha. 14 ka tuig usa niya nahimo nga naasawa si Raquel nga iyang naigan. Grabe sa grabe sakripisyo, pero sa kalibutan karon wa na'y dagang diskarte oy. Makakita gwapo gwapa makras ayay mga batanon, mga estudyante, kung makras-kras mo na human gid mo problema do na ini kahuman. Kanagan kay mga estudyante wa kahuman parihar na baig laki. Kantos ang papagmama mo na ginawa. Pagkabalong naburot na, wa na. Ang laki sa lang dili, maangin. Imo ng obligasyon, wala, tubangan na. Unang akong kitulog sa matag usa mga estudyante, unahan na ninyong pag-eskwela. Ako dili kumupugong kitawag kong makikirelasyon, pero klaruhan ng inyong grado. Yung nagpula ganina, managwasay na na, wa na klaro. Hello, kadaghan kay mga estudyante nga ato nga gidasig isip magtutulo sa dakong university, magwali ko daan ingko kamo kung walay Ginoo sa inyong kinabuhi, winakal ra na gaayon ninyo, di gyud mo mulangkos. Even sa mga criminology kani adto kaya naghandol matag gitawag og driving class. Dili na siya ingon nga ako ra ning gipaambit igsoon. Ano man, kung wala gani kaalam gikan sa Ginoo, kung dili kami nadlukod sa Ginoo, dili ka giyahan sa Ginoo. Amen ba? Dunay mensahe si Brother Papsilo Mingito Garces. Baba nakos imuhang live pastor, out nakos trabaho. Onar ko ninyo mga igsoon. God bless sa tanan. Wow. Alas 5 naman ay, alas 6 naman ay, alas 5 mo to yung ingon. Salamat sa Ginoo, ang bingkan kas Ginoo, Brother Papsilo Mingito sa imong trabaho diya sa Lapu-Lapu, Cebu City. Ako ning basahon ang Genesis. Saad ni sa Dios ngadto kang Abraham. Pero sa kasaad ni sa Dios ngadto kang Abraham, gitistingan siya oy. Usa siya panalanginan mo nang ikaw. Anang pagsulay nimo karon? Mga listener sa FM radio nga naglanta sa Facebook Live, wag yun na nalilong si Ginoo. Hinumdumi si Abraham, gitistingan siya, bukat to iyang anak nga siya sa ipahalan. Ikaw uwa ko karon ato ning i-relate, ihalat ka nimo sa o niya nakay revelation sa Ginoo nga ikisugo ka nga patyan imong anak ihalat dito kay gisugo ti ka. Pero di ko na mahimo Ginoo, himo nimo isuon. Ginoo dili kasagaran sa kalibutan na atag ag anting-anting patyon minang papa ug mama usa maka angkon o anting-anting pakubol mga anak ug unsa pa diha. Kay ako kaniadtong igsuon nga orasyonan ko kasagaran magunay mga orasyon na ay mga tahas. Kay dili man na malilong igsuon na makoy mga orasyon. Kita ko sa Santo Kristong talikod,
magsigigugdam ko sa unang tinigbasay, pinusilay, di ko maunsa. O niya, huwag man ayon eh. Gibalik na ako, giuli na ako sa ako ang nakitaan. Asa gikan ako gibalik, gilabay na ako eh. Samok-samok malaman ka. Mao na. Mao nga sa atong kinabuhis kalibutan, magbantay ta. Diyas pagpangalagan. Wala na raman nagbasi ang title. Ako di ko mulabag title eh. Dili ko mo upad ako sa title nga ato nga gidala. Wagoy title mudala sa kinabuhing way katapusan. Pasigarbo lang nas kalibutan. Title sa simbahan. Madayon kita iksoon. Ingon ni Genesis Kapitulo 22 versikulo 16. Saat sa Dios kang Abraham. Unang ikaw ug sa aran. Tinuod ko nga saat laruha nga gikan ko nas Ginoo kay kun dili patay mong anak iksoon sa maon niya kang Isaac. Gipatay ba to ni Abraham? Wala oy. Ako kining basahon. Sa Kapitulo 22 versikulo 16. Ingon diri iksoon. Iksodo man din ni ara dede. Nalapaw day ko iksoon. 22 sa Genesis 22 versikulo 16. Ingon diri. 16. Ato ning basahon. Ingon diri kay iksonan diri sa 16. Miingon siya, ang Ginoo nga nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kinsay nanumpa ani? Si Jesus ang Dios. Kinsay may iyang gisumpaan? Si Abraham. Mao nga ikaw ug ako dunay pakiksaan nga tos Ginoo. Kung ang Ginoo imuhang gisaaran, ayaw na siyang pakyasa. Kay kung imo nang pagkason na moingon lang Ginoo, ayaw na lamang anak. Oro ra na binutbot ng imuha. Oro ra na bakak. Salamat sa Ginoo sa imuha pagwatch karon ma'am gikan sa Kuwait. Bago na to nga viewer gikan gyud sa Kuwait. O niya ang pingan mo sa Ginoo, Ma'am Juna Oro na naakaroon sa Kuwait. Matod pa sa iyang diskusyon nga gikan siya sa Saudi Arabia. Matod pa niya ako siya nga gisiran akong asawa mula ka man going to Saudi Arabia. Ingon siya nga mag-abot tas Ginoo pastor nga ang Ginoo maghatag og maayong employer sa iyang pagpanaw. Inood ginaigsoon. Ano na sa mensahe gikan gayon sa Kuwait tingali gabi eron dito. Good morning pastor, God bless you. O may usab nga buntag, may gabi usab diya sa Kuwait. Diya ni Juna Oro. Una nga sa ato nga live, ako nang i-review pagkahuman. Kay dunay mga ning lantaw diri o ning watch o ning sunod sa atong programa na dili nato ma-appreciate pa, dili nato ma-entertain. Kay nagbantay sab ko sa live o niya nagmonitor usab ta sa ato nga mensahe. Una gipasalamatan ang Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho diya. Pagkakaroon magod iksoon dili lang kaayo laay. Kaya ako mga kaila kani adto kay kaplano ko kani adto human ako eskwela mo adto ko sa laing nasod. Unya mo ko kun adto na hayabot na lamang ko naabta na lamang ko sa edad nga limit. Kay 45 lang biya ang limit sa laing nasod. Unya 45 na biya ko ron. Sunod bulan 46 na biya ko di na gyud kapasaran eh. Salamat sa Ginoo, salamat sa pag-mention pastor, salamat sa Ginoo way sapayan ma'am Juna Oro na naagaron sa Kuwait. Ano na tayo daghang mga kaila, mga listener o follower o viewer sa Facebook Live sa Sweden, sa Kuwait, sa Saudi Arabia. Usa na usab ni ana ang akong asawa na moadto na karon, moadto sila dito. Unang karon ilang flight gikan from Dumaguete City going to Manila and Manila going to Saudi Arabia. Wala na ko nagi kaguol, wala na ko nagi kabalakan. Ako sa giingnan. Alagad sa Ginoo bisan asa ka, pastora ka. Hukti ang pulong sa Ginoo ikinabuhi. Kung dili gani nimo ikinabuhi, posibilidad ang Ginoo mo biya sa imong kinabuhi.
ikaw ug ako adunay katugdanan atubangan sa Ginoo. Kay ang kaluwasan wala nimo, wala sa imong asawa, wala sa imong bana, wala sa imong silingan, wala ni pastora, wala ni pastor. Ang kaluwasan naa sa imong pagsakripisyo o pagkamatinud-anon, pagpangalagad sa Ginoo. Mao nga ikaw ug ako dapat magsineryos, pagserbisyo para sa kaymayaan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa ato sa nga bag-o karon nga mingsulod sa ato nga programa gikan sa Bulacan. Ato ning basahon ingon diri ang saad sa Dios kang Abraham 16. Unya ako ning pasahon tanan. Kung gipanalanginan ba si Abraham nga walay gibuhat o wala pa'y gitisting ang Dios kang Abraham. Apan niingon si Abraham sa 16, saad niya kang Abraham niingon siya. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon. Kinsay nag-ingon? Ang Ginoo. Ipanumpa ko kanimo sa ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo kay gihimo mo man kini og wala mo ihikaw kanako ang imuhang bugtong anak. Itistingan si Abraham. Niingon ang Dios, kay wala man nimo gihikaw ang imong bugtong anak nga mao si Isaac. Nga sa akong pag-ingon ihalad si Isaac. Gituman magyong Abraham. Ngano man nakafocus naman sa una-una ning Abraham. Nga niingon si Abraham, makahimo mangani ang Dios sa kalibutan. Unsa pagkaha kining akong anak ako ning patyon, kaya usab niyang wanawon. Pero sa pag-anak niya santing niingon ang linog lano sa langit, tingo, Abraham, Abraham, igo na. Wow, grabe. Ikaw o ako testingan ka. Kung tinuod o bulawan pa ka at tubangan sa Ginoo. Bisan asa ka manarbaho. Kung bulawan ka, bulawan din ka. Wow. Ako ning basahon sa kasaysayan ni Abraham Exxon. Akong sugdon diris uno sa iyo pa man ay hapit naman ay alas 6 pa ato ning basahon tanan kining kapitulo Exxon aron atong masayran giun sa pagtisting si Abraham sa Dios aron makabalo ang mga listener sa FM radio o sa mga Facebook live katong wa pagyud kabasa ni ining mao nga kapitulo sa kasaysayan ni Abraham o giunsa siya pagsulay sa Dios usa siya gipanalanginan. Ako ning basahon ingon diri gisugo si Abraham sa paghalad kang Isaac. Kisay gasugo ang Dios oy. Unang klaruhan ng imuhang pagpangalagad sa Ginoo kung tao lay kasugo ana or imong kaulingon aron ka magpasugo nga mahimo kang alagad sa Ginoo, ayaw na lamang. Apan kung tinuod gyud ang Ginoo nga mos nagsugo nimo, mailhan gyud na. I-practice biya ka. Kay unahon ba nimo ang gingharian sa Ginoo ug sa diha makita sa Ginoo nga imong giuna ang iyang gingharian ug ang pagkamatarong ang mga sunod ana. Tablaw bigag panagang sa panalangin. Di man ina igsoon. Pero mag-agi gyud kas kalisod. Tinuod dili. Moingon ko tinuod. Kay prophetis din na sa among kinabuhi. Ingon diri giayo gisugo si Abraham paghalad kang Isaac. Unya ingon diri ang kasaysayan. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham o gitawag niya Abraham. O si Abraham mitubag ani ako. Ning response dayo si Abraham. Unsay giingon si Ginoo? Abraham. Ingon si Abraham. Mitubag si Abraham ani ako. Miingon ang Dios dan-a si Isaac ang buktong mong anak imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya dito sa bukid nga gitudlo ko kanimo. Agrabiya oy. Sakit kayo ikaw amahan karon. Unya buktong nimong anak. Patuon ka sa lugar nga gitawag og Moria ug asa napit. Ingnon ka, so sister brother adto dito. Ingnon ka sa Ginoo. Dala ang imong buktong anak og ihalad dito sa bukid. Sao na gani mo sa?
Grabe ang testing sa Dios kang Abraham. Busa sayo sa pagkabuntag, nangahoy si Abraham alang sa halan. Gisangunan niya ang ihang asno o gipakuyog niya si Isaac. Gipakuyog pag yun niya si Isaac tawon. O niya si Isaac inosente. Wa siya kabalo nga ihalan di siya siyang amahan sa bukid sa Moria. O ningon diri o. Og ang duha niya ka ulipon mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Sa ikatulong adlaw sa layo pa si Abraham nakita niya ang dapit 5 o niya giingnan niya ang iyang mga ulipon. Pabilin kamo dinhi uban sa asno kami si Isaac mo adto dito aron pagsimba o mobalik ra o niya kami nga ni. Wala niya pakuyoga ang iyang mga sulugon. Sila ra yung Isaac yang giingnan niya so pabilin ra mo diri kauban sa asno kami rang duha as akong anak nga buktong anak nya mobalik ra unya mi nabagi unya ra kag iya pa tong ipatay si Isaac di ko siya kabalik nga kauban ni Isaac. Pero testing ra mangudto unang ikaw ug ako na mga testing gikas Ginoo nga grabe pagsukod kung tinuod may kung bulawan sa iyang atubangan apati man sa diha nga makalabang ka sa testing. Wow, grabe pagpantay magkapuliki ko kas panalangin sa Ginoo kay ibukbuk man gyud sa Ginoo ang panalangin mga nagayaon. Ang Ginoo ba igsoon nga mo panalangin di ra bagyo na muwagan-hagan di man amalak yastris jis ingon siya sulayin ninyo ako di pa kinsa nang saan dili na saan ni pastor oy ginasaan ni pastor kami mismo nagtahon mis atubangas Ginoo mo na nga sikat nga nagmatinud-anon mi ibig sa tights. Wow, mga pagsulay, mga kalisod kawalan-on, mga kabahin o gitawag og dagko nga problema sa kalibutan labi na gitawag og di pa ginabalilom sa tao kanang utang. Aban salamat sa Ginoo giris giwagtan. Grabe ikaw o ako kung na ay Ginoo igsoon ipasinatin yun sa Ginoo nga maayo siya sama kang Abraham. Ato ning basahon si Isaac maoy gipadala ni Abraham sa sugnod maitasa ang ighalalan nga mao si Isaac mao pay gipagpasan murag si Jesus ba nagkabantay mong di Jesus nga siya pay bitayon siya pay nagpasan. Wag yoy naluoy niya giyang mga tinun-an 12 ka buok usa ni ato si Judas ang ming baligya aron madakop si Jesus. Wag yan bisag si Apostol Pedro nagpaanta oras layo nabalikas pa giingnan siya sa babae ikaw kauban ka usa pareha mo tuno di ka siya usay pareha tuno wa ko kaila na tawa na oy awan nang ikaw Kristohano tinuod katang Kristohano timan ilimod yung kas ubang tao kung mahimo ilimod kas imong mga makisig magtotoo wapay klaro butang-butangan ka ikaw pa'y dauton Luzon, Visayas ang Mindanao aron pa mo sikat ikaw mo'y madaot sila mo'y mailado sila mo'y husto sa mas mga parisiyo si Lucio nagiingnan si Jesus nga gimanduan pa aron pa matud-an si ang mga parisiyo magtutulos balaon nga balaan yun sila giingnan silang Jesus. May usa ka taong gibanhigan ato naman ang giwali usa ka pari ning agi usa ka Levita iya hirag sibat pero usa giingon ni Jesus giingnan niya ang magpapanday sa balaod kinsa may nahimut-an sa Ginoo niingon ang katong naluoy o giingnan niya ang papanday sa balaod giingnan si Jesus giingon ninyo si Jesus na sakto ang imong ubuhat lakaw og buhata ang iyang gibuhat sakpan. Unang ikaw igsoon sama ni Isaac ipapasan siya igihalan ngadto sa laran siya tagapasan sa sugnod para sala dunya siya ihalan. Grabe si Jesus may igsoon mo igapasan pero siya may gibitay dito sa lugar nga Golgota. Grabe sa unang ikaw mga alagad si Ginoo pwede kang unayon sa imong mga kaubanan
magbantay ta. Kay kining panahon na igsoon, kung di gud ka magpagiya, pwedeng unayon kas imong igsoon, silingan o unsa ba. O nagikinanglan ka maglikod, nining panahon na. Ang balaang kasulatan nagpahinomdom ka nato, aron ikaw ug ako makabantay sa mga pangitabo sa tibok kalibutan. Ingon dire maigsoon, si Isaac maoy nagdala, ipadala kang Abraham sa sugnod alang sa halad o siya maoy nagdala sa kutsilyo o gaandam alang-alang nakoy ihawon. Mag-ihaw ko ng baboy igsoon o kung sa kadiha wala may kutsilyo sa lang ninyo karatehon ninyo na mura mo si Bruce Lee, mura mo si Jackie Chan. Maigsoon ang problema sa Jackie Chan, puro salida pero perting bunogasap. Adayon kita igsoon, mipadayan silang duha, wala madugay miingon si Isaac, tay. Natinala lagi si Isaac, miingon si Isaac, tay. Si Abraham ito ba? Unsa man ana? Ingon nangutana si Isaac, ania ang kalayo og sugnod apan hain man ang ihalad nga natin karnero. Tawo nagbata pagkaluya. Ako igsoon, maluoy magani ko sa akong anak nga gamay ron magaap. Mumata bulukan kadayon ko. O niya magtawag ang among anak. Kay minglakaw man ang iyaginahan. Wato mas laing nasod. Pero ang among anak ikatulo, suod ra ginako na. Kasi gima kong kabilin diri. Ako igsoon mula tigo ko bata. Pero human ako latigo, dapat ang latigo magod pahinomnom na. Pero ang bata igsoon ayaw sige ko rin. Kada singhag-singhagan nimo, pagkat ako na ikaw may singhagan anak. Pagkat ako anak, ikaw may kuripon anak. Dipindi sa pagdisiplina. Dapat kabalo kang mo disiplina, kabalo kang mo pitol, kabalo kang mo dala sa imong pamilya. Hello. Ingon si Isaac, hay naman ang nating karnero pa, tay. Si Abraham mitubag, anak, ang Dios maoy muhatag kanato og halad og mipadayon sila paglakaw. Grabe, wa gyud kabalo itawon si Isaac iyang anak. Giignaran niya si Isaac, anak, ang Ginoo ang Dios ay mahibalo itawon anak muhatag karon. Pero giingnan ko si Isaac iyang patyon sa Dios. Ingon ang Dios sa kapaabot nila sa mao nga gitudlo sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran o sa ibabaw niini gibutang niya ang sugnod, gikapos niya ang iyang anak o gipahilo na sa halaran ibabaw sa sugnod. Wa gyud intaon muliksi si Isaac, wa gyud musakit, wa gyud ayaw ko patya mura itaw karnero. Ganuman ang Ginoo mo'y nagpanglihok ni ato. Mao nga ikaw ako, kung ang Ginoo magapanglihok nimo, di gyud nimo ikapangarasti bisag unsa pa nimo kabisyosos kalibutan. Kadaghan kay mga tawo nangarasti, pastor, di magyud mo simba kung mana, di magyud mo simba. Kay mo ingon raman ka, di mo panalangin as Ginoo, dili mo tukpan ako ang Dinos ko tubangan, di igod ko mo simba. To God be the glory, ang Ginoo nagapanglihok, wa gyud kay ikyas maupay mahimong madasigon yun noon sa pagpangalagad. Grabe sa dagang mga tao kay mga raste isog kayo, pero sa diyang gitawag sa Ginoo mao'y pinaka maparnobsanon o nakasabot pa sa mensahe Ginoo. Wow, ikaw ug ako hinumdumi ang Ginoo mo'y mugihan nato pinagi sa balaang kasulatan. Ingon dire igsoon, sa pag-abot nila sa dapit nagtitulo sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran o ibabaw nini ang sugnod, gikapos niya ang iyang anak, gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon na unta lang, patyon unta niya si Isaac. Ingon dire ang 11 sa iyang pagpatay sa iyang anak, nadayon ba waway? Ingon ang 11, apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Grabe,
Di man iigsoon, kung alagad kas Ginoo, magpadala og mga anghel ang Dios. Kinsa man ang nagkikuban ni Jesus dito sa kamingawan, kinsa man ang nagpahinumdum ni Jose aron ang paghiligay sa pagkakamatayo ni Jesus, mga anghel, mga manulunda. Mao nga ikaw ug ako, kung naakas Ginoo, ang mga anghel ug mga manulundas Ginoo, preparado ug always nang muluwas kanimo. Buhing kasinatian, dili na ko ni i-mention ang ngalan. Sulod sa siyam kabulan nga nahimo kong safety officer o timekeeper, ang lugar nga among giadtuan ngilngig nga lugar, kay maoy lugar sa gitawag og tinutuo-tuuhan. Isip safety officer, musuroy kog alas 11 gabi. One time maigsuon, adun na ko'y nakitaan nga usa ka worker naghukas, naglay dito. Akong gibuyag, kay safety officer gud ta. Akong gibuyag, asa man ka diha dong nagpungkalo. Kunya matur pa sa eskwelano na ako no sa nakitaan nga bata kay ang gilakas. Kunya taas biya kayo ay gisakan, kay ning layat siya patay gyud. Ikahadlokan nga area. Ibin ako igsoon, moadto ko sa uban mga tao mo ingon, wala ba mo'y nakita diha? Hindi ka ba ng inyong kitarabawaan? Kinaiinkanto diha. Grabe oy, magkasakit ang uban. Pag adto sa doktor, walay resulta, negative. Apan tugan pinagluri, siyam kabulan. Di tingali doon ako yung gibati, pero dili magdugay igsoon. Ipanalipdan tas Ginoo kay naay mga anghel andam mumonitor sa imong kinabuhi. Igsoon bisan asa ka ba, bisan muingon pa ang tao ayaw diha kay hila na, ayaw diha kay nahiganting managpa diha. Kinsa may imong kahadlokan, kanang mga higanti, kanang mga engkanto, unya dili ka mahadlok sa Ginoo. Perte nilang bahaka, Ginoo dili, tinuod ba ko na? Kaya kung ikaw taos Ginoo, nahadlo kas Ginoo, dili ka makasala atubangan sa Ginoo. Naakay respeto. Apan usahay ang tao, mas respeto pa ang mga demonyo, mas respeto pa ang mga engkanto, mas respeto pa ang tagipuyo. Ingnon ka nga, ayaw ka mo tuuliha. Unya, watay respeto sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa itong kinabuhi. Hello, nakuha ba na ito? Mao nga si Abraham sa ayaw pag-ana sa hunting kang Isaac, migduol na yun ang anghel. Ingon diri sa 11, apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Grabe sa Abraham, Abraham, mitubag siya, ania ako. Ingon ang 12, ayaw unsa ang bata. Miingon ang anghel, nasayon na ako nga andam kagayon pagsugot sa Dios. Wow, mangutana ko kanimo karon, mga follower og listener sa Sign FM, mangutana ko, andam ba mo musugot sa Ginoo? Mga viewer sa Facebook Live, mga listener nga naa, mga viewer sa laing nasod, sa tanan nga naa nagsunod nining atong programa, mangutana ko, himuon ba nimo karon sa imong kinabuhi sama sa gimo ni Abraham? Ning ingon ang manalunda, nasayon ako nga buhaton nimo ang ipabuhat nako kanimo Abraham, iko na. Wow, grabe. Kung ikaw ug ako musugot sa tawag sa Ginoo, 100% panalanginan ko kas Ginoo. Ingon diri,
Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel, nasayon na ako nga andam kagayon pagsugot sa Dios. Andam ka na ba pagsugot sa Dios? Apat timan buhata ang iyang ipabuhat sama sa ipabuhat sa Dios kang Abraham. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan ng atong oras, taas-taas naman mga ekson. Ato kining sirihanes mga pag-am. Sa sunod nga panahon, adto na ta sa Hebro anon kapitulo 7. Kay kapitulo 6 man ang ato nga gidiscuss karon, kabahin sa kinabuhi ni Abraham igsoon. Natalagsaon nga pakiksaan igsoon. Ingon diri igsoon sa ato nga sunod nga pagaton ang kapitulo sa 7 na gyud. Mag-ambot ta igsoon. Atong yan po sa Ginoo, labi na sa atong mga kaigsunan, mga mulang nagkaroon silang flight o bansa po ang katikas kinabuhi, labi na sa mga pre-request kasi padang natin yung mga David atong dalas mga pag-ampo ang Ginoo mga pabahat, mga balatian, mga buhat sa kaway, mga buksin, mga daot, mga barang atong nang ibalik ito sa kaway igsoon, gawa na yung authority sa tao buhat mga sa kaway muna may ikaw kung ako kung may counter nini kung ikaw makasubo sa mga anghel sa Ginoo pagpanalikod mag-ampo tayo son laping kamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama tapos ka sa pagdaig pagpasalamat hinintang magdapit sa kabuntagon may maglatag ka na salamat o Diyos sa taas ng mga panahon o privilege may maglatag ka na mo ikaw nagaproteksyon nagabantay sa matagusan na mga pamilya ibig sa tibok na kong panimalay uban sa akong tulog ka mga anak sa akong ugangan bisan pa man sa flight sa akong asawa karon uban sa imong kaubanan gikan sa airport sa dumangiti guhin to Maynila Ama ihatod sila na adunay kasiguruhan gikan sa Maynila guhin po Saudi Arabia ang matagusan nila adunay kasiguruhan sa mga employer nga ilang madol na naman labos sa tanan ipadala o Dios ay nilibuan ka mga nilaro sa matagusan nilang kamakinabuhi na mo'y magaproteksyon magabantay silang pag-travel labi na o Dios sa matagusan ka pamilya nga mabilin hindi sa Pilipinas Ama salamat o Dios na di ikaw makalikon kanila na diliin sila bation tumang kamingaw dili sila bation o sa pulong nga homesick diin ang kaiso kadasig paglaon gikan kanimo labaw sa tanan ang imong mga pulong mga mensahe mubulikon sa matagusan nila ka mga kinabuhi panalangin niya ang ilang mga kinabuhi labi na sa tanan ng mga FM radio karon nga naminaw kung na may mga problema mga balatian o busipon nila na trangkaso labat sa ulo arthritis bisan pa man cancer, ulcer, Twitter, toxic ako kinigingin lang pinagsingalan ni Kristo nga Nazareno bisan pa man sa mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga barang mga daot ako kinigi-reverse gadto sa kaway in mighty name of Jesus Christ of Nazareth all the sickness come out right now by the power of Jesus Christ of Nazareth by the blood of Jesus Christ of Nazareth all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth complete healing pag-abot sa matagusan labos sa tanan karon nga naminaw sa FM radio nga nagapalibot nining mga nga dapit tagpuan sila sa tanan nilang mga panginahanglan suplay sila sa tanan nilang mga panginahanglan even sa matag adlaw nilang mga pagpanarbaho dinhi man sa kabukiran mga negosyo man mga sakyanan mga pagpanguma akong gikanselar ang mga tunglog lumalamoy in mighty name of Jesus Christ of Nazareth Lord, salamat o tabuni kini sa imong hamili nga dugo. Silihoy kini sa imong hamili nga dugo. Even sa tanan karon nga naminaw o nagwa sa Facebook live dinhi sa Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa laing mga nasod, mga OFW nga nagapanarbaho sa laing mga nasod amahan. Proteksyon ni o bantay ang ilang mga kinabuhi. Kung unsa man ang imong gibuhat sa kinabuhi ni Jacob, sa kinabuhi ni Abraham nga diin ang among gilikanan, imo silang gipasinati sa imong pagkamaayo. Imo sa kaming pasination sa imong pagkamaayo amahan. Sanglit aduna kami pagkabuhaton nga kami mo
musanong mutahon mo tuman sa imong ipatrabaho kanamo ug andam kami nga mo sakripisyo mo hago alang sa imong kahimayaan o kalawganan. Salamat o Dios nining mga dakit nga ikaw mga pamuhat, mga milagro kaayuhan, mga abot na ato nagatuman uyon gayon sa imong kabubuton amahan. Kabaguhan ka usaban pinagi sa balang kasulatan, Lord, nga ang among kinabuhi mainablihan kanunay ug mudawat niini pinagi si mo mapulong mga mensahe, maabli ang among kasilgasin, maabli ang among salabutan, kami angayang mo pasalamat nga na kanimo amahan. Salamat o Dios bisay pa man sa among station manager Reverend Gideon Tenlario sa iyang mga bulaton sa programa sa media amahan, bisan pa man sa FM radio na imong ipundar sa mga dapit sa sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Malabuyog, Cebu City. Ikaw magasangkap nining tanan, even sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Magasaol sa iyang pag-travel paingon sa maong nga dapit aron sa pag-install sa maong nga kagamitan amahan, proteksyon ug bantay ang iyang kinabuhi bisan pa man pag-travel og mga adlaw o Dios sa imong ubos nga lagad. Lord, salamat o God nga ikaw magaunag magulahi even sa akong kinabuhi ko. Ako kining gitugyan nga na kanimo sa tanang panahon ang akong kinabuhi nga na gayon sa imong makamot amahan. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon sa tibok na akong panimalay uban sa among tulo ka mga anak sa akong ugangan bisan pa man sa akong asawa nga moadto sa laing mga nasod. Lord, akong ipabalon ang proteksyon pagbantay sa iyang kinabuhi uban sa iyang mga kaubanan kasi o Dios mahimong kahayag, mahimong sa instrumento soban pag niyang mga kaubanan, Lord. Salamat o Dios, imo asiyang pinasay, imo asiyang panalangin sa iyang mga kaubanan, ilabi na sa tanang mga katawhan nga iyang ikahalugin. Salamat o Dios, ninitag na og dapit sa kabuntagon, even sa tanang mga kaigsunan dapit dinhi sa balok o Dios, og dapit sa pinitigan. Salamat o Dios, imong girestore ang pagpangalagat ya anak kanimo amahan. Ikaw magapamuhat ka namo ang among obligasyon o Dios mao ang pagtahod pagtuman uyon gayon sa imong kabubuton. O salamat o Dios nga nauban kasiguruhan kompleto magayuhan gikan sa tanang matang sa tanang mga balaytian. Salamat o Dios, tapos ka sa pagpasalamat pinagi lamang sa imong buktong anak personal namo nga manluluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo na igsoon. O relax lang po gamay, ano ko balik lang po. Inom lang po ko gamay nga tubig. Kaya medyo himala na ang ato na tulan igsoon. Ako lang ni sundan o mga awit makalangit niya, mabalik lang ko tayo. Simba gamhanan o puno ka sa grasya, dili igsapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka kanino lang ako magasa. Kanan mo ako mag-asampi, dili igsapayan mga butang kalibutan, alagaran ka sa ngalan mo Jesus may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo, musangpit ko, anaakan. Kanino lang ako magasimba, gamhanan o puno ka sa grasya, dili igsapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka kanino lang ako mag-asali, sa ngalan mo ako mag-asampi,
balik ta igsoon. Ang atong oras igsoon mga alas 6:30 na gyud. Balik ta sa atong mga greetings o mga pagtubaya sa tanan ta mga igsoonan. Dunay minsay si Sir Ruel, amin. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Taras, amin. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-agree sa minsay sa Ginoo nga atong gipambit. Dili pa lang dugay. So balik ta sa atong mga greetings. May buntag sa tanan to kay sunan dinhi sa Balo. Ilabi na sa ako kapikas kinabuhi karon na nagwas ligat sa Magiti City. Anya human ini mo ato ko sa airport. Dunay mga buta tapos na waon sa mao nga napit. Ala usab sila na pagbiyahe going to Manila igsoon sa ilang flight dinhi sa nining adlaw igsoon. Isip alagan sa Ginoo tanan nga mga bulaton dapat kay obligasyon patigwaran sa safety kasiguruhan minaagi sa pagkapog ng Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa FM 95.3 sa nagkalain-laing mga lugar na nagapalibot nining mga dapit may buntag kaning tanan. Ilabi na sa nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. May buntag tapos sa Bison. Even sa laing mga naso sa dapit sa Kuwait mga kaisonan na si Ma'am Yuna Oro na nakakaroon sa Kuwait na narbaho. So nampingan mo Ginoo sa mga dapit. Ilabi na sa inyong matag pamilya na nabili. Salamat sa Ginoo, may buntag sa tanan sa una na kong i-greet diri sa ako nga kauban karon sa tulo na ako ka mga anak o sa akong ugangan papauswan akab nga kanunay yun nagatiman sa ako ang mga anak sa akong kakbay na duha ay diri igsoon ako naman usa diri na natulog kay usayo man ko og mata o niya kung ako silang ikauban kanunay gabi magadisturbo man sa ako nga bulaton pagkatalaw ni igsoon. Una nga, pasalamatan ng Ginoo sa mga kahago pag panahon sa akong pamilya pagkatiman ining mga dapit matupas sa itong mensahe kaniha ang naghago para sa mayas Ginoo panalanginan sa Ginoo og doble pa. Mama sa Ginoo doon ay mensahe sa Sir Belenario Escape Florentino pa shout out Davao City o sa kauban nako diri sa balay na iconic Diyos niya sa sound system imuhang lipas para makadungog ang tanan. Wow, dalay ko na Ginoo saludo ko ninyo diha Sir Belenario Escape Florentino tapos sa tanan imo kining gigaman o tanan YouTube channel ang tanan nato nga mga programa. Una kong pasalamatan ang Ginoo sa dako kay pribilehiyonan sa mausap sa mga katawhan diri nagigamitan yung amplifier o niya trompa. Dili lamang sa usa ka lugar nagtupag diri sa area sa nagapalibot kay naay amplifier o trompa. O niya dapit sa manuyon may ison ilasam nagigamitan og speaker sama sa inyo nga gigamit diha nagikunik sa system sa sound system aron makadungog ang tanan. Dalaygon ang Ginoo saludo ko ninyo sir sa inyo nga gibuhat. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Walay lain na itong gidiscuss, walay lain na itong giwali inis kanginan sa FM Radio labaw sa tanan diha sa Davao City Government mga kaigsoon. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa tanan nga area sa Davao City labi na sa area sa Mindanao. Kamon kay ang atong Pilipinas na may gitawag Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa lain mga nason, mga OFW nga nagapanarbaho ang pingan mo sa Ginoo. Even sa inyong mga pamilya, sama na ko nabilin na manarbaho man ang ako nga asawa sa Saudi Arabia. Apan kining tanan igsoon, akong gipabalon ang kaligon ng kadasig. Kung alagad sa Ginoo, alagad ko sa Ginoo. Kung bulawan ka, bisan asa man. Mao nga, ibig ka na mo nga nabilin. Medyo bukat man kaya wala makoy kaabang nga akong asawa isip nga alagad sa Ginoo siya may kaabang na sa bulaton except sa Pilipigan doon namatay pastora usab nga nasa dito mao nga nining mamadapit salamat sa Ginoo sa itong kaigsuran ini sa Balo ang Ginoo magakumot sa ilang kinabuhi ang Ginoo mag-restore sa kadasig kalikon niya sa pagpangalagan nasayod ko igsoon kung nagtuo ko na dili lamang ini nga mao nga FM radio nga ipamanage sa alagad sa Ginoo. Ang importante, ikaw o ako
musugot lamang sa planos Ginoo. Sama kang Abraham, sama kang Jacob, nga gipanalanginan sa Ginoo human sa ilang pasakripisyo. Mao nga ikaw ug ako dili lagi ka panalanginan sa Ginoo ug dili ka mosakripisyo para sa bulhaton sa Ginoo. Kay biblical gyud na igsoon. Maayong buntag sa tanan nga mga Ensoy family. Diha gayon sa dapit sa Namonbon. Maayong buntag sa tanan nga mga taga-country sa mga Bildosola family. Maayong buntag kanimo diha ng Beatrice Bildosola o pamilya ni na Gregoria Buagas. Ako gining hatagan ko ngalan o apelyido kay kung apelyido lang lain o galan dili na to ma-clarify kung kinsay atong gimension. Although kung dili na ko mailhan, dili sab na ko ma-mention ang personal nga ngalan. Maayong buntag sa tanan nga mga Dalmasio family, mga Baldado family, Yaskangkwi, mga Kabayay family, mga Dagudo family, mga Kilat family, mga Masida family, o mga Sibumit family, o sa tanan nga mga Ponting family. Kung sa kamatuon mga kaigsunan, ako mga suko sa pamilya ni Sis Mats Josephine Exoon sa ihang nga kapikas kinaboy sa mga Ponting family na Ginoo lang yun magalikon kaninyo sa paman sa pamilya ni Maring Josephine o sa imuhang mga kinsakupan o sa pamilya ni Paring Mats Brad Ato, Sister Lina o ni Paring Ponso Punting o sa imuhang pamilya. Sa tanan nga mga Punting family diha sa dapit sa Kagkwi, maayong buntag kanyang tanan. O sa tanan diha sa Ilihan, sa Pasto, Katripulo, sa Bodiga, maayong buntag sa tanan nga mga Bilog-Bilog family, mga Bordin family, maayong buntag kanyang tanan. Doon ay minsan si Ma'am Norberta Yutrasi from Bulo Pindoy, Negros Oriental. Shout out sa tanan nga mga pinili sa Dios. God bless us all. Request of song, sayaw, isinggit o dahonog. Salamat pastor sa pagpasa dalaygon ang Dios. Wow. Salamat sa Ginoo way puas way hunong Ma'am Norberta Yutrasi sa imong mainiton o makanunayon nga pagsunod gayon ni ining ato nga programa. Gikan sa pagsugod hangtod karon forever ang pagkamadasigon. I declare blessing sa imong kinabuhi Ma'am Norberta Yutrasi. Ako kining i-play ang imong song awit sayaw. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong. Ako na ni greedy Ma'am Norberta Yutrasi una sayaw o niya isinggit ikatulo dahonog. Ato gyud sayawan ang Ginoo. Uban sa mensahe igsoon, sayawan ato ang Ginoo. Ulokso mo sayaw i-exercise nato. Padayon kita sa pagtumbaya diha sa dapit sa Ilihan, sa Pasto, sa Bodiga, sa tanan nga mga Akisal family, sa tanan nga mga Kabanag family, sa mga Ardinia family, o sa tanan nga mga Palomar family, o sa tanan nga mga Romano family, Exo Edgar Romano, may buntag kanimo da Exo Edgar, o sa tanan nga mga Asiro family, mga Villagantol family, mga Umuyod family, o sa tanan nga mga Santa Ana family, diya sa Naasog, o mga Atihana family, o mga Kadukoy family, maayong buntag kanimo diya pa rin Sopronio Kadukoy. O sa tanan diha sa Pasto, sa Bodiga, Iksoon, maayong buntag kanimo. Labi na sa proper barangay Maikson, ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan, minus 17 na, 18 mat alas 7 sa kabuntagon. Padayon ta, dapit sa proper barangay mga kaigsunan, may buntag kaniyong tanan diha sa mga Wano family, sa mga Adjan family, sa mga Casiris family, sa mga Generosa family, sa mga Extended family, sa mga Sorinio family, sa mga
Gabonada family maigsoon sa mga Gabonada family o sa mga Vergara family, sa mga Ilaw family, sa mga Candelario family, mga kaigsunan, sa mga Urok family o sa tanan nga mga Ampil family, mga kaigsunan, mga Gabonada family o mga Kasiris family, maayong buntag kanya tanan. Ilabi na sa mga Balasapas family diha mga igsoon, ilabi na sa mga Lampinik family, maayong buntag. Sa tanan nga ka proper barangay, maayong buntag kanya tanan. Ilabi na dapit sa Naga sa mga Balsamo family, sa mga Baldosa family, maayong buntag kaninyo. Naglanog-lanog ang FM radio sa mao nga dapit. Ilabi na sa dapit sa Alangilan, sa mga Silva family, maayong igsoon, sa mga Pato family, sa mga Turno family o sa mga Ramirez family nga dapit sa Alangilanan. Mahimutag kanyang tanan sa Masagibuhat, sa taga Davao City Government nga ilayon nga gikunik sa speaker sa sound system aron makadungog ang silingan. Wow, dalaygon ang Ginoo, lanog-lanog karon sa Davao City. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan, sipak o klaro kaayo ang mensahe Ginoo kaniha o hantod karon sa mga critics o mga pagtubiya. Maibuntag kaninyo diha sa Davao City Government. So, kauban ni Sir Belenario Escape Florentino na naghagok kini pagama o naghimo kini panahon, nagpuhis og panahon pagama og YouTube channel sa ato nga programa tanan dinhi sa ato nga dapit igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga nasulahan sa mga Yagoso family. Mahimbutag kanimo diha Sister Roslyn Yagoso o ni Dong Robert Yagoso. Mahimbutag ko sa diha sa Lamos sa pamilya ni Sister Jubilin Erosido. Mahimbutag sa mga Erosido family o mga Tintin family. O mahimbutag ko sa mga Romano family, kao Tintin Romano, mga Cabal family, mga Amaro family o mga Estolonio family o mga Bohol family o sa ubang pang mga katawhan niya ng mga pamilya igsoon, mga Santiago family, maayo buntag. Isa pa man dapit sa Takalan maigsoon sa mga Kajinti family, sa mga Abraham family o dapit sa nursery mga kaigsunan sa pamilya ni Nong Paterno o sa pamilya ni Parimpani o sa mga Rubiti family, Dong Dante Rubiti o mga Olpos family ng Hulya Olpos. Maimuntag kanimo diha ng Hulya. Mao ni imong ikaduha request Ma'am Norbert kayo transi isinggit no nang isinggit na to ang pagkamaayos Ginoo sa matagusan na to kamatinabo. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch brother Joffrey Pastor, nag-watch karon gikan gayon sa Manhoyod sa 101.1 River FM. Kanunay lanog-lanog diha sa Manhoyod igsoon o gikan gayon sa Cebu. Kay dunay nag-hook up nini gikan sa Dios sa 101.1 River FM, Riverside FM. Mahimbutag kanimo diha brother Joffrey Pastor, DJ brother Joffrey Pastor. Mahimbutag usab Exoong Sapre. Wow, mahimbutag sa akong mga kaigsuonan o mga kahigalaan kaniadto. Hantod karon naanapod sa FM radio. Muna nag-abot lang yapon mi, kaubay mi sa choir sa Tapong University. Kauban kaniadto na ison sa choir. Karon nakauban lang yapon, nakaparihan lang yapon o kahimtang kong sitwasyon ya sa mga FM radio gagibiyal sa Ginoo. Wow, kasi pinagloro maibutag sa tanan nimo diha mga pastor family diha sa Manhoyod o sa tanan nga taga Manhoyod. Excellent. Mahimbutag diha sa dapit sa diha sa Kabandag igsoon, naglanog-lanog ro diha sa pamilya ani Dong Dodoy Kadosale, sama sa ato sama sa gibuhat ni Sir diha dapit sa iyang mga kaubanan diha sa Davao City Government nga gi-connect yun sa sound system aron makadungog ang live o makadungog sa mensahe Ginoo. Wow, saludo ko sa mga katawhan ang Ginoo makapanalangin kaninyo igsoon. Isa pa man sa mga Kadosali family kay naay trompa ron diha kaatbang ron sila sa Dugdani, Lasola, diha sa Punglo o diha sa Kamandag igsoon. Mahimbutag kanimo diha Dugdodoy Kadosali o ni Nong Primo Kadosali o sa mga Garingo family o mga Amancio family ay una ni silang nabalaan na mo nga magpag-greet sa FM radio mga Garingo family o mga Amancio. Salamat sa Ginoo, way hunong way puas ang inyong pagsunod sa atong mga programa kini sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, even sa layong mga nasod.
Mo nang akong pasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehyo kay kuyunan, kay kayunan ngayang gihatag na nato aron kita makapamit sa pagkabayo pagkabuotan nga Dios nga labing gamhanan sa tibok kalibutan. Maayong butang sa mga Chavez family, mga kaigsunan, Dong Ramon Chavez, o sa pamilya ni Gao Junior Silva, Gao Bini Silva, o sa tanan nga mga Romano family at sa Victoria Romano, o mga Dahil family, o sa tanan nga naakaroon diya sa David sa Kamandag. Wow. May butag mga kaigsunan kus Ginoo sa David sa Pinitigan, hindi by Pastora April may Duran. May butag kanimo dahil Pastora April Maakab Duran, o sa mga Turan family. Adunay mga mensahe si Brother Joffrey DJ sa 101.1 Riverside FM. Adunay say mensahe, it is a long time ago na igsoon but we gather again someday. Salamat kay nagkahipalag ta sa kahanginan o sa FB Live. Wow, saludo ko sa akong amigo igsoon. Munang wa ko magdahok na ako desa sa FM Radio sa 101.1 Riverside FM Radio. O naay nag-hook up ko sa ikan sa Cebu City. Wow, muna nagkaabot na yun. Tingali igsoon ka di atulong hirpa ko April Boy o Frida Aguilar. Pero karon mga kagaysonan kay mura na takubis ko na pastor na tanahalagan katas Ginoo na upaw na ta igsoon. Ako rin pasalamatan ang Ginoo bisan upaw ta, basta maayo tag lawas, kondisyon ta, uban ang tabang sa Ginoo, uban ang presensya sa Ginoo, nga ato siyang mahimaya, ato siyang maday, ato siyang ituboy sa tibok na itong kinabuhi mga pinangga. Muna mga kaigsonan, isinggit na to ang iyang pagkamayo pagkabuhutan nga Diyos. O niya sunod nga anay nga kanta igsoon, dahonog nga south, atong ipadahonog ang pagkamaayos Ginoo. Maayong buntag sa tanan nga mga paneryo pamilya diha sa Pilitigan, atong mga kaigsunan nga makusganon o makanunayon nga nagasunod o nagpagamit gayon sa Ginoo. Doon ay mensahe si Ma'am Marlene Payot. Maayong buntag kanimo usab diha ma'am. Bago pa ni nakasulod sa ato nga FB Live mga Payot family. Maayong buntag kanimo diha ma'am. Maayong buntag kanimo. Unsa oras magsugod igsoon kay i-hook up ikaw diri sa 101.1 Riverside FM Manhuyod Wow. Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Brother Joffrey nga ang akong gyud nga live sa alas 3 ko na sa kabuntagon, alas 3 pinakadugay alas 3:30. Apan ang FM radio diri magsugod ko na sa alas 3 in punto. Kung malit matingali ko na atos alas 3:30. Una nga alas 2:30 pa nagmata na ko igsoon. Una di na ko mobalik o katulog kay makabalik o katulog makamata ko buntag. Una diri igsoon gitawag og sakripisyo kita. Una salamat sa Ginoo sa imong offer. Ako ipasalamatan ang Ginoo na ibin ang manhuyod makadungog sa mensahe Ginoo. Wow, dalaygon ang Ginoo na kung kay ni pribilehiyo. Brother Joffrey pastor nga naa sa 101.1 Riverside FM Manhuyod nga makadungog usab sa mensahe Ginoo. Although na tayo mga viewer diha si Sir Puson, mga Puson family, imo maning amigo yang mga igsoon. Si Puson na usa ka instructor sa dakong university sa Negros Oriental. O sa ubang pang mga katawhan na nakakaroon sa kapulisan o sa ubang pang mga trabante sa gobyerno na nagasunod mismo nining atong mga programa. Ako kining gipasalamatan na nagkadaghan ang atong mga listener o mga followers sa Shine FM, ilabi na sa imong offer, Brother Joffrey Pastor, sa imuha nga offer. Ako ning pasalamatan ang Ginoo kabaw sa tanan sa mensahe Ginoo. Padayon kita mga kaigsunan sa pagtumbaya diha sa Pilitigan sa tanan nga pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Junjun Panerio. Ang audio nimo igsoon ania ka sa mixer kay para kusog ang audio. Wow, dalaygon ang Ginoo sa imong nga mensahe. Ang audio nimo igsoon ana ka sa mixer kay para kusog ang audio. Although mga kaigsunan, adunay suggestion ang ato nga station manager nga si Reverend Gideon Candelario, palitan ako ni o katong uno
nga dili na ko magamit og speaker, kaya ang speaker dire mukagar maguni usahay o niya dili kayo insakto. Una nga namatos 4,000 ang iyahang nga giingon para sa pareha sa iyahang nga gigamit sa recording studio sa Malabuyok, Cebu City. Una nga sa usa sa ato nga General Station Manager sa Sign FM nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Ako to siya nga pangutanan og makikita to siya nako diya sa Bae City alang sa mga certificate sa para pagkasalig sa alaygon ang Ginoo sa imo nga suggestion. Brother Joffrey Pastor meaning dapit sa kabog-abog. Maing buntag diha sa tanan sa Pilipigano tapat human egsoon. Maing buntag kaninyo tanan sa live nimo sa SIP mauna i-hook up diri sa mixer pod namo diri. Wow, dalaygon ang Ginoo sa imuha nga kinabuhi. Nagpagamit usab mo para sa mensahe Ginoo. Dalaygon ang Ginoo magapanalangin sa tanan nga mga DJ sa 101.1 Riverside FM Manhuyo, Negros Oriental. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Panalanginan mo sa Ginoo sa inyong mga paghagok. Nasayod ko nga ang Ginoo magapanalangin sa mga katawhan nga naghagok o nagbuhis og panahon para makapaminaw sa mensahe Ginoo. Ang atong oras alang sa kasayuran minusayos mag alas 7 na giyon. Alam kita mga kaigsunan diha sa pagtubaya sa Pilipigan. Maayong buntag sa pamilya sa mga Babor, Brother Christopher Babor. Maayong buntag kanimo diha Brother Christopher. O Sister Dida visitasyon sa tanan nga mga visitasyon family. O sa tanan nga mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. Maayong buntag. O sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil. O sa pamilya ni Brother Tata Panirio Exxon nga naa sa Kabadyangan, Bae City. Labi na sa kinabuhi ni dong ani Brother Doy Panirio o sa tanan nga naa karon sa Pilipigan, mga Buagas family ani dong Felix Buagas o sa imong tibok Panimalay. Sa tanan nga mga Robiti family, pamilya ni Gaw Imbong Robiti, pamilya ni Gaw Junjun Robiti, o sa pamilya ni Dong Abani Robiti, o sa tanan ng mga Saguban family, o sa tanan nga mga Sampilan family, nung Linjo Sampilan, maayong buntag. Ilabi na sa mga Dumahil family, naaliya usap sa Pilipigan, sa pamilya ni Brother Rodi, Sister Diding, maayong buntag kaninyo na tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga FM radio nga naglanog-lanog yun ining mao nga dapit. Even sa pamilya sa mga Bohol family, Ikso Ricky Bohol, Ikso Anet Bohol, o sa mga Azero family ng Jana Azero, o sa tanan nga mga Estrapila family, mga Romano family, Dog Jimwil Romano, maayong buntag kaniyong tanan diha. Labi na sa mga Babor family, nung Tilano ng Ligya, ng Nita Romano, kanong na usap nagasunod si Pastora Evelyn Romano, even ang imuhang anak ng Nita nga si Brother Jomar, ato ang karong nagapanarbaho, kanong na nagsunod ang iyang asawa nga si Sister Juliet Romano Exxon. Wow, dalaygon ang Ginoo sa tanan nga mga FM radio nga naglanog-lanog di ining mao nga dapit nini nga sayong abot-abot para pon makasayo o paminaw ang mga katawhan sa Manhuyon o sa uban pang sikbit lungsod o syudad o sa tanan nga maabot sa among broadcast. Wow, dalaygon ang Ginoo ang magapanalangin ang Ginoo kaninyo, Brother Joffrey. Dako kay ning pribilehiyo kay gawon sa inyong pag-hook up sa 101.1 River FM Manhuyon, Negros Oriental. Sa sayo kadlawon ang ako nga programa alas 3 gyud sa buntag. Balit ko alas 3:30 nakaupi na ang FM radio labi na sa live. Muna akong ipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi sa ato nga nag-supply sa wifi connection nga si Sir Raymond Gibara nga nag-supply kanunay diri sa FM radio. Ilabi na sa tanan nga mga katawhan nga nagahatod og panalangin nga sa lapianon nga bahin pagmintinar nining FM radio dinhi sa Balok Santo Niño, Barangay
sa Tanhay City, Igsoon, Negros Oriental. Kung kayo doon naman tayo obligation kada bulan, balayran sa Norico, balayran sa Wi-Fi, apan kanunay nag-advance ang panalangin sa Ginoo. Wow, grabe, pagkamaayo. Mao nga sunod tuig, doon ako'y amigo nga mutukod og duha ka FM radio. Nangutana siya og pilay gasto. Ingon sa okay nakaha ng 150,000. Kunya base sa ato nga pagtuki-tuki sa atong general station manager, okay na gayud na kayo pastor. Low power lang. Muna nga akong ipasalamatan ang Ginoo, ibin atong nahibalan na anyong offer ya sa sayong kabuntagon aron ang tanan makadungog gayon sa mensahes Ginoo, ibin ya sa manhuyon. Wow, to God be the glory. Og sa tanan nga nag-hook up nini, og sa tanan nga naminaw nini, ibin sa Davao Government Igsoon, ila usab naghihimuan og gikunik mismo sa sound system sa mao nga dapit aron makadungog sa mensahes Ginoo, sa pagkamaayos Ginoo sa matag usa nato nga kinabuhi. Mao nga nining mao nga dapit, wa ta magdala og relihiyon, wa ta magdala og title sa simbahan, wa ta magdala denominasyon. Ang atong kiwali mensahes Ginoo aron ikaw ug ako mahimong mabag-o pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Maayong buntag sa tanan nga Bohol family, diha sa dapit sa Tuyupan, o mga Romano family, o sa mga Amarante family, mga kaigsunan nung Andres Amarante, o kanimo sa Ninang Nuning Amante. Ano na minsan si Brother Joffrey ikan sa 101.1 River FM Manhoyot. Dalaygon ang Dios, maayong buntag sa tanan naminaw sa imong programa Igsoong sa Puri. Wow, salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa inyong pagkinabuhi. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw diha sa dapit sa Tuyupan, o dinhi sa Lower Tuyupan Igsoon sa mga Siray family, Pastor Lokring Siray, o mga Siray family, even sa tanan nga mga Kabanag family, Pastor Kabanag Igsoon, maayong buntag kaninyo diha. Ilabi na sa Manialas, kusog kaayo dias Manialas, maigsoon matupas ato ang aparente kasi gawa nito. O sa mga katawhan diha, mga alagad si Ginoo matupan nila. Sige be, may paminaw pastora. Ulo makaigsoon na si pastora, kanunay man na ilang mamakita. Dili parehan na ako igsoon, talagsar ako mugawas diri, mugawas lang ko, kung naagyo ko'y tuyo. Una ka, ang akong asawa, kanunay man na nila nga makitas gawas, labi na sa Farmer Association din sa Tanhay City, Igsoon din sa Kabukiran, isip presidente, muna nag-ulit tao ng iyang mga kaubanan, iingat siya, Igsoon na. Usapan pastora, magpakadato, ka, ikaw o ako dunay plano ang Ginoo. Amen ba? Wala na sige pasabot Igsoon nga magpakadato na mo abroad na araw ta magpakadato. Dunay revelation ang Ginoo sa kinabuhi. Ako sa kingnan, bisag asa ka, pulawan ka, pastora ka, alagad ka sa Ginoo. Paningkamuti nga makasir ka, makapaamit sa mensahes Ginoo, bisan asa ka. O hinungdan, inyong ubos ka alagad, bisan asa ko, bisan asa man kong hinagya, may nagsa, padayon nagwali sa mensahes Ginoo. Labaw sa tanan, dinhi sa kahanginan. Salamat sa Ginoo sa FM Radio, dinhi sa 95.3, sa Sign FM 95.3, Sitio Balong Barangay Santo Niño, Tanhay City. O salamat sa Ginoo, madungog usab kita sa tibuok Negros o sa tanan nga nag-hook up sa 101.1 Riverside FM Radio. Matod pa sa atong amigo nga si DJ, si Brother Joffrey Pastor sa Manhoyot, Negros Oriental. Wow! Salamat sa Ginoo, padayon kita magkaigsunan dapit sa Manialas, sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. Maayong buntag kanimo da Sister Jovelyn, kanunay maguning naminaw sa ato nga FM Radio dinhi ka sugad yon. O sa tanan nga mga Malti family, o sa mga Arias family, Pastor John Arias, maayong buntag kanimo da Pastor John. O sa mga Silva family, Gawanito Silva, ang matod pa ni Gawanito, makapalit yung ko FM Gaw, maminaw ko sige diya alas 3. Unang dagan kayong nagminaw karon alas 3 pag yun. Dili na ko mga kaila, adunay magpangutan na makisayon asa mga FM Radio dinis Balot. Unang usa sa atong mga amigo diri, muhatod na itong mga informasyon nga alas 3 pa naglanog-lanog na sa ilahang pamilya. Wow! Kalaygon ang Ginoo, alas 7 na yun sa uno.
pero alas 7 dos na ikson sa kabungtagon ato gini ipadayon ang atong mga greetings kaya di pwede di mahuman. Maayong buntag diha sa tanan nga mga Silva family, gaw Juanito Silva, gaw Dita Silva, o sa mga Villagantol family, Sister Siasya Aria Villagantol na diha dapit sa Kasagangkal. Sipa Oglano kayo diha sa Kasagangkal Exon. Maayong buntag sa tanan nga mga Muharis family o mga Muharis family o mga Garingo family. O sa tanan nga mga Vlasa family diha sa dapit sa Nasingnan, maayong buntag kanimo diha Brother Jody Vlasa Exon. Ilabi na sa dapit sa suko-sukuan sa mga Santiago family. O diha sa Latawan sa mga Churica family, Sister Celia Churica. O sa tanan nga mga Limbaga family. Wow! Kalaygon ang Ginoo. Diya sa Kabugan ng Hatap, lanog-lanog kaay diya sa Tanaid family, o diya sa mga Katubig family, may buntag kanimo diya Dong Rodel Katubig, o sa uban pang magkatawhan diya nga kanunay na minaw sa ato nga programa. May buntag sa tanan nga mga Badoy family diya, Dong Ernesto Badoy, o sa pamilya ni Dong Ertemio Badoy, o sa mga Obira family, pamilya ni Dong Roger Obira, may buntag kaniyong tanan diya, o sa mga Kasal family, pamilya ni Dong Sinto, pamilya ni Dong Buboy Kasal, pamilya sa mga Malgi family, mga Buagas family, mga Limbaga family, mga Igsunan, sa mga Tulabing family, o mga Villagantol family, Dong Ros, Villagantol, Sambilan, o sa mga Baldado family, Paring Indoy, o diha paingon diha sa Nagpaan. Adunay nagsunod diha mga kaigsunan matol pas ato ang nabisita atong miglabay nga adlaw. Ningingon gani maigsoon ingnan iyahang lola o inahan. May mosulod ko aning bakong relihiyon aron mawa gyud ang akong bisyo. Unang diri igsoon basta nas Biblia amo gyud nga iwali. Musugot matag sa dili, muundang matag sa dili basta nas Biblia amo gining iwali. Sa kahanginan sa FM radio, even sa media, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ngadto na sa laing mga nason. Maibuntag kanimo diha Ma'am Maria Fee, Kiro-Kiro, Tirano. Kumusta man? Maayong buntag sa imuhang pagwas na usab karon sa ato ka programa. Sa tanan nga mga Kiro-Kiro family, Tirano, Turino family Igsoon na nagwas. Taas gikan kayo sa Bais City. Diha sa San Jose mga kaigsunan atong amigo diha nga nagasunod o nakisayod na to atong amigo diha sa San Jose Igsoon. Maayong buntag kaniyong tanan diha sa San Jose Bais City. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kanghatap. Tingali ako nang na-mention ari na kos namunbon saglit ang atong oras, grabe gyud kapaspas. Unang gikan gyud sa alas 3 mo na makasugod gyud kog alas 3:30. Mahuman kog alas 7:30 atong imagine 4 hours natong ginawyaw dire. Apan ako ni gipasalamatan ang Ginoo kay naaman ta dire. Nasa ito Igsoon dili pa ni mao. Gi-training pa ta niini. Pila pa ko kabulan dire mga Igsoon na anak ko sa 9 months o pila pa ko kabulan dire sa FM radio. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Brother Rodel Lebrando from Lapu-Lapu City. Ang Ginoo magamping sa inyong kinabuhi. May buntag diha sa Namunbon sa tanan nga mga Rubiti family, pamilya ni Gaw Rone Rubiti. May buntag dunay mensahe si Ma'am Maria Fee, Kiro-Kiro, Turino. Good morning Pastor, maayong buntag sab ninyo diha sa mga Kiro-Kiro family o mga Turino family. Wow, talagang ang Ginoo sa inyo mga kinabuhi, mga pinangga na mong paminawan sa FM radio o sa Facebook Live. Maayong buntag sa mga Caldo family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Uboy, sa pamilya ni Paring Udoy Caldo, sa pamilya ni Paring Isik Caldo, sa pamilya ni Paring Isikil Caldo, o sa pamilya ni Nonggiro Caldo. Sa mga Caldo family, maayong buntag kaninyong tanan diha. O sa pamilya sa mga Kalungsag family, Nong Fredo Kalungsag, o sa tanan nga mga Villares family, Paring Tata Villares, ilabi na sa mga Uyanggurin family, Insoy family, munang naagyo ko diko diri may Igsoon. Wala na gipasabot mga Igsoon kus Ginoo nga sa unang ka-eskwela tagtuluhiyo ng udigota. Naagyo na ipangudigo panuhin, di ko na nato ikalimot kay moingon kung di ko mangudigo manuhin, himutang pakakon ato bangas Ginoo tinuod man ko na pero magtuon sab ko di ko magsali ko pangunuhin. Kaya masige niya tagyangon sa kisame, niya watay cancer. Niya naabay ang exam sit A o sit B. O niya tagsa kaduka. Sa man mo pag-answer, uwa kay natunan. O
O sige na lamang kag yamot sa kisamin igsoon. Panawin kita sa pag-greet diya sa mga uyang gurin family mga kaigsunan sa pamilya ni paring Lito, uyang gurin Mas Maria Fi uyang gurin, o siyang mga anak nga si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, Angelo, Angeli, Samuel o si Jota mo sa apo ni Mas Maripi nga si Ian, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inday, Sophia, Fit, Insoy. Salamat si Ginoo sa mga Insoy family, kanunay kuning nagsunod. Kanunay ning naminaw bisag pa man sa FM radio diha sa Namongon. Lanog-lanog ang sipa kayo ang FM radio sa inyo nga panimalay nining tagnaw dapit sa kabuntagon. O diya kay holiday man ron, away trabaho ron. Wa roy mga estudyante igsoon, relax ron. O na nga salamat sa Ginoo. Aning adlaw nga Biyernes igsoon human ini mulakaw ko igsoon. Kay wato ko sa airport. Kay dunay gitugo ng akong asawa going to Maynila, going to Saudi Arabia. Ulang salamat sa Ginoo, ampingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho. Akong ipabalon ang panalangin sa Ginoo sa matag-usan ninyo nga makaangkon gyud mo og maayo og amo. Wow. Iban ninyo nga doon amoy matag-usan ka pamilya nga nagpaabot ninyo. Labaw sa tanan sa inyong mga anak. Kasagaran manguna narbaho sa laing nasod, mga inahan. Musulod og OFW mga kaigsunan mo na labi na sa dapit sa Saudi Arabia ang Ginoo magapanalangin kanina. Doon natin daghang mga OFW nga nagasunod ini nga mga programa gikan sa Sweden, gikan sa Kuwait, gikan sa Saudi Arabia, sa Oman o sa Singapore. Doon na ganito yung sunod mga kaigsunan gikan sa lain nga mga area nga dili na sa Saudi Arabia igsoon. Doon akong pasalamatan ang Ginoo niining privilege kaigsunan nagadaghan ang atong mga followers sa Sign FM o nagadaghan ang atong mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even dapit area sa Manhoyot nga mag-hook up na sa ang ato nga amigo diha kayo sa 101.1 River Side FM igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Joffrey Pastor o sa tanan nga mga DJ sa 101.1 Riverside FM igsoon. Magapanalangin ang Ginoo kaninyo. Pinaagi-usab kaninyo, pinaagi-usab sa inyong pagsakripisyo, paghago, ibig gani sa paglantaw, sa pagsunod igsoon, naghago na taan. Una akong ipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga naminaw dias na mundo, sa mga Himina family, Pastor Himina Michael, ay punta kanimo diya Pastor Himina Michael, o sa tanan nga mga Karabangwil family, mga Kalibo family, mga Kaisunan, o sa tanan nga mga Luquinio family, mga Martin family, o mga Estoconing family, o mga Galaban family, Dong Dokdoy, o sa imuhang pamilya, mga Galaban family, o mga Lopez family, labaw sa tanan ni Brother Ansing Mercado, si Brother Ansing Mercado na minaw karon sa ilang panimalay dong sa grito mga Mercado family. Si mismo si Brother Ansing Mercado ipasinabing sa pagkamayos Ginoo. Yung bisita diri sa FM radio, iyang i-clarify kung naabagoy FM radio. Minungdan iyang yatag ang mga ngalans o mga names. Mao nga doon na tayo mga amigo, mga kaigsunan, maghatod o mga greetings, maghatod o mga pagtumbaya ato nang hatagan o pagtagan dinhi sa kahanginan. Maayong butang sa tanan nga mga Ardinia family, no Cedro Ardinia, no Marlon Ardinia, nalag-lanog karon sa ilaha nga panimalay ang FM radio nining mao nga dapit. Sa inyong mga silingan sa mga Landisa family, ni Brad Artemio Landisa o mga Kistasyon family, Pastora Renren Kistasyon, maimuntag kanimo diya Pastora o sa imuhang mga igsoon niya, imuhang mga kaparintihan, mga Kistasyon family o mga Landisa family. Wow. Sa tanan nga mga Masida family, mga kaigsunan, even sa mga Adlawon family, pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, pamilya ni Dong Rico Adlawon, pamilya ni Dong Tony Adlawon, maayong buntag. Labi na diri sa upper portion mga kaigsunan sa mga Kabanag family, nung danding pamilya ni Dong Daning Kabanag, o nginang Mukrit Kabanag, o sa mga Talon family, Brother Rami Talon na tuwa karon sa Sikihor, napili na nga pamilya si Brother Sister Bibi Talon, igsoon Kabanag, maayong buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa inyong panimalay. Ang Ginoo makapanalangin kaninyo, ilabi na sa mga Rubiti family diha sa dapit sa Kantalaki, pamilya ni Sister Lita Rubiti, maayong buntag kanimo Sister Lita Rubiti, o sa tanan nga mga Rubiti family diha sa Namonbon mga igsoon, sa pamilya ni Nung Iboy Rubiti, o sa pamilya ni Brother Janjan Rubiti, Sister Sarsi, ato mga kaigsunan,
o sa pamilya ni Brother Juan o Sister Ann Robiti. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunay naman na sigon Diyos pagpangalaga sa Ginoo. I declare blessing sa matagusan ninyo ka mga pamilya. Wow. Salamat sa Ginoo sa pamilya sa mga Amante family ng Elisa Amante, maibuntag kanimo da ng Elisa Dumuto, maibuntag kanimo da Sister Angging o sa imong bana si Dong Rico o sa kinabuhi ni Sister Roxanne, Sister Ria Amante, maibuntag sa tanan nga mga Amante family o sa mga Silva family mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, naglantaw karon si Brother Rodel Rebrando Silva, ang imuhang pag-umangkon Brother Junior Silva mga kaigsunan, nag-focus Ginoo nga dunay ni FM Radio atong amigo aron makadugog yun siya sa mga programa gikan ining mao nga topic mga kaigsunan. Ang salamat sa Ginoo magpagamit ng yutas kuraton sa Ginoo ay ang Ginoo maghatag og pinas sa mga butang nga atong gipanganoy at dili nato kayang buhaton sa tao sa pagpaningkamot kung dili ang Ginoo maghanay o magtagbo ning tanan. May pagbuntag kanimo diha Dong Randy Silva, may buntag kanimo diha ng Pingping Silva o sa pamilya ni Dong Johnny Silva mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Renato Silva, Mats Raquel Silva, naglantaw o nag-watch karon sa Facebook Live inyong anak nga si Brother Rodel Lebrando Silva from Lapu-Lapu, Cebu City mga pinangga. Lanog-lanog ron kay silang panimalay sa panimalay ni Paring Renato Silva Exxon, sa pamilya ni Exo Jima Silva, may buntag kaninyo diha o sa pamilya sa mga sa tanan nga mga Bulgado family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Erning Ninong Munding, sa tanan nga mga Bulgado family, sa tanan nga mga Santiago family diya, sa tanan mga kaigsunan ni Nong Baduring, pamilya ni Nong Baduring, pamilya ni Dong Giovanni Santiago, labi na sa mga Baldado family, sa pamilya ni Nong Hermi Baldonado, kanong na ito nga nagasunod si Pastor Isi Baldonado from Pasay mga kaigsunan. O salamat sa Ginoo sa pribilege kaigunan, doon nato'y mga plano sa pagbisita niya mga David, pagbisita usab sa iyang magulang nga mao si Nong Herme Baldonado nga naa karon sa Tantan Exxon. May buntag kanimo diha Dong Roy Baldonado, may buntag kaninyo tanan diha sa mga Baldonado family, ilabi na sa mga Pansito family mga kaigsunan, may buntag kaninyo tanan diha, pamilya ni Dong Budi, pamilya ni Dong John Pansito family, sa pamilya sa mga Bayot family mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Mabilog family, Brother Gumel Mabilog, Sister Alma Mabilog, o sa inyong duha ka mga anak Dong Alzin o ni Dodong Alfredo. May buntag sa mga Silva family, Dong Elmer, Sister Cristina Silva, lanog-lanog usiba karon ng istasyon sa FM Radio nining mao nga dapit sa mga Silva family, ilabi na sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, Brother Jobert Silva, o ni Dong Hiner Silva o ni Sister Rinami Silva Exxon. May buntag kanyang tanan sa mga Silva family, ilabi na sa tanan nga mga Samane family, Dong Jojo Samane, may buntag kanyang tanan diha, o sa tanan nga mga Bastona family mga kaigsunan, Maring Bising Bastona, Dong Ritsaw Bastona mga kaigsunan, bisan pa man sa mga Malyosa family, Dong Soylio Malyosa, may buntag, o sa tanan nga mga Lasula family, nung Alex ng Maming, may buntag kanimo diha nung Alex ng Maming Lasula, nalulano ron ang FM Radio diha sa inyo nga panimalay. Ilabi na sa pamilya ni Dong Daniel Lasula, adunay amplifier niya, trompa pa yun. O may buntag sa tanan nga mga Andaya family, Brother Dinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya, may buntag kanina mga tanan. Ilabi na sa dapit sa inyong mga silingan diha, Paring Bukoy Santiago o ni Dong Bukoy Lasola, may buntag sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, may buntag kanimo diha Dong Johnny, o mga Balingit family, Dong Jimmy Balingit ng Maria Balingit, o sa inyong mga anak, mga binalay apong mga pag-umangkon, o sa tanan nga mga Palomar family, pamilya ni Dong Romy Palomar, pamilya ni Dong Pidi Palomar, pamilya ni Dong sa kinabuhi ni Dong Amy Palomar Exxon, o sa mga Ivanes family, Sister Naila Ivanes, o sa mga Ivanes family nga naadias nagawa. O dapit rin mga silingan ni Brother Dinas Andaya nga naglanog-lanog ron diha sa Puglong Exxon. Wala maroy klase Exxon kay holiday maron na mauli ron mga magtutulo diha, mga maestra dinhi sa Patricio Memorial High School Exxon, o sa gikan sa elementary ngadto kayo sa senior high school. May buntag kanimo diha Dong Alin Adlawon sa mga Adlawon family,
Dong Sani Amanti maibuntag kanimo diha labaw sa tanan sa kinabuhi ni sa pamilya ni Dong RJ Azero lanog-lanog ron diha Dong RJ Azero maibuntag kanimo diha Dong RJ panalanginan mo sa Ginoo o ang Ginoo magatagbo sa inyong mga panginahanglan sa tanan nga mga Fabro family mga kaigsuonan maibuntag nimo diha Dong Ilmi ng Emilia Fabro o ni Dong Chloe. Nakauna-una na gyud ko di na ko malimot sa kinabuhi ni Dong Chloe kasi siya nauna sa iyang umaga o niya salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Dong Chloe unsay apelyido ani may sumala lang ko ka hibalo unsay apelyido ni Dong Chloe ug Malyos sa Manilison may mutag ni Dong Kaloy Aguilar may mutag kanimo diha mga Aguilar family diha sa Suko-Sukuan o diha sa Baay City o sa Tanhay City kay daghan biya mga Aguilar family so may mutag sa mga Palomar family also mga kaigsuonan ani Dong Nilo o ni sa imo ang asawa day ili may buntag kanimo diha sa pamilya usab ni Dong Lando Ardinia day Joy Ardinia may buntag o sa inyong anak nga si Dong Rinante o sa tanan ninyo nga mga anak si Dong GR kumusta man siya ato karon sa Maynila o sa imo ang mga anak nga nabili diya sa inyo nga panimalan may buntag sa tanan nga mga Tano family sa pamilya ni Sister Michelle Tano sa pamilya ni Dong RJ Tano sa pamilya ni Sister Brother Lito Brother Carlito Senior Tano Sister Elnas Tano o ni Dodong Jeep o lumakmak to karon sa Dumaguete City sa mga Tano family mahimuntag og sa mga iwan Uyang Gorin family Sister Miriam Uyang Gorin o ni Dong Johnny Uyang Gorin sa tanan nga mga Tano family mga kaigsuonan parin Joel marin JJ Tano mahimuntag kanimo diha o sa pamilya ni Dong Pimboy Filomeno ni balik na ni si Dong Bimboy sa Bohol na narbaho igsoon sa pamilya ni Dong Joseph Tuko may buntag kanimo diha Dong Joseph ni Sister Sing Sing may buntag o sa tanan sa pamilya ni Dong Ricky Badoy o sa pamilya ni Maring Aisa Palomar may buntag kanimo diha Maring Aisa o sa pamilya ni Dong Naldo Pabro day Aurora may buntag kaninyo diha lanog-lanog ro diha sa Panimalay ni Dong Jojo Badoy unang iato na sa ko igsoon kahapon tingali ko nakalakaw sirado ato ko sa adlaw di ay ako nang tryan ro igsoon bumisitan ko sa ato nga tinugdan ko sa wifi connection kaya naasap ko i-try o hangyo igsoon salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower ug listener ning mao nga dapit adire mga kaigsuonan mga Lacorte family Dong Rogelio Lacorte may buntag kanimo diha Dong Rogelio o Dong Romel day Rowena ni Dong Rodelio o ni Dong Junjun even sa pamilya sa mga Ilyama family nung Inog Ilyama ng Ili Ilyama o sa inyong mga anak diha God Michael o sa talan nimong mga umagan mga pinalay akong mga pagumangkon paring Rizal Tuko may buntag kanimo diha Mansipang may buntag kanyong tanan diha sa dapit sa Punglo Dong Primo di Daylor na may buntag kanimo Daylor na Dong Primo to akaron sa Sikihor labi na sa mga katawhan sa dapit sa Sikihor nga nagapararbaho ang Ginoo magaproteksyon magbantay kaninyo labi na sa mga Librando family paring Arman Librando nagwatch karon imuha pagumangkon ni paring Arman Librando na si Brother Rodel Librando nga nagwatch kayon sa Lapu-Lapu Cebu City salamat sa Ginoo ato ni Sir Handes mga pag-apo sang litang atong oras hapit na gyud alas 7 media alang sa kasayuran sa tanan sa mga FM radio ang atong oras karon mga kaigsuonan alas 7:20 na sa kabuntagon may pagpamaho may pagpangapi matod pa sa atong kauban dinhi sa FM sa atong mga viewers sa Facebook live nga si Sir Roel Fuentes mga kaigsuonan nindot ipangapi pastor pulong sa Ginoo Pinoy na alas 10 nangapina ta o niya sa diha sa pagpangapi sa pulong sa Ginoo igsoon maigo ta makoreksyonan ta unya babago ta salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban mag-amot ta mga kaigsuonan labing gamanan o silimbahon ka nga Dios dili matukik ang imong pagkamay pagkabutan ka Dios nga may sama kanimo ilabi na sa dakong pribilehyo higiyon nga magihatag ka namo amahan labaw sa tanan sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe gikan sa balaan nga kasulatan salamat o Dios sa tanan nga mga FM radio nagasunod ining mao nga dapit gikan sa alas 10 hangtod gayud sa alas 10 sa kagabion everyday o God ang imo kami gihatagan og dako nga pribilehyo kahigiyonan aron ang imong mga pulong mga mensahe og mga maayong pagtulon ang among ihatod ngadto sa katilingban. Salamat o Dios sa imong kaayo nga imong gihatag kanamo sa among pagsustain, sa pagproteksyon o pagbantay sa tibuok na akong panimalay, uban sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, even sa paglakaw karon sa akong asawa, going to Maynila aman sa ilang flight karon.
sa ilang pagsikat sa ilang gigikanan karon paingon sa Maynila ikaw magakupot sa ilang makinabuhi uban sa iyong mga kaubanan nga mahimo siyang kahayag mahimo siyang instrumento lapaw sa tanan diha sa dapit sa maong nga Saudi Arabia amahan ang pingi ang ilang kinabuhi o ikaw magaproteksyon magabantay ang imong dilibuan ka mga anghel mo'y magabantay magaproteher silang matakusap ka mga kinabuhi atake sila maayong amo amahan ilabi na audio sa dapit sa river side audio sa maong nga FM radio sa maong nga 101.1 River FM radio nga mag-hook up rosab o maga-connect nining maong nga dapit gikan sa alas 10. Salamat amahan sa kinabuhi ni Brother Joffrey Pastor ug sa tanan nga mga DJ sa maong nga 101.1 River FM sa Manhuyod Negros Oriental amahan. Salamat ulit sa dakong privilege kay gayunan imong gihatag kanamo. Luzon, Visayas and Mindanao, even sa dapit sa Davao City, doon sa kinabuhi ni Sir Florentino amahan Iskit. Ikaw magapanalangin kanila, ilabi na sa tanan nilang gihimo na ilagay nga gikunik sa maong nga sound system aron ang ilang mga kasikmit ug mga panimalay ilang makadungog sa imong mga mensahe amahan. Labaw sa tanan ni dinhi sa Negros Oriental sa mga sikbit mga FM radio nga nagamit og mga trompa, nagamit og mga sound system, nagamit og mga amplifier aron ang ilang mga sikbit mga panimalay makadungog sa imong mga pulong mga mensahe sa imong pagkamay pagkabutan nga Dios nga way sama kanimo amahan nga among ipahibalo sa tibok kalibutan nga maayog gyud ka kanamo amahan. Salamat o Dios niningtap na og dapit sa kabuntagon walay lain namang gipasadugan gipasalamatan niningtap na og nining oras sa alas City imedya nining dapit sa kabuntagon Lord. Salamat o Dios sa imong pakiguban even sa tanan nga mga OFW nga tuwa karon sa Kuwait, tuwa karon sa Saudi Arabia, tuwa karon sa Sweden, even sa Singapore, even sa Malaysia, even sa Dubai o sa unsa pang mga lugar na naa karon sa laing mga nasod Lord. Ikaw mga proteksyon magabantay ang imong dilibuan ka mga anghel may mga proteksyon magabantay ipahilayo sila sa bisan unsang katalagman ipahilikay sila sa mga disgrasya labaw sa tanan buhat sa kaway nga mao ang buhat ni Satanas dili maka-intervenir sa matag usa imo silang lukuban imo silang silihan sa imong hamili nga nago labaw sa tanan sa imong gamhanang mga pagkauamahan nga walay makaagaw gikan sa imong mga kamot ang among makinabuhi kanunay kini imong gimonidor amahan dungog og himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan sa Ama sa Anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon amen ug amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban. Manamilit ng inyong ubos nga alaga, ubos nga sulugoon, ubos nga amigo, ubos nga higala sa kahinginan. Salamat sa Ginoo sa inyong offer. DJ Joffrey Pastor from 101.1 Riverside, Manhuyod, Negros Oriental sa inyong pag-hook up usap sa itong programa sa sayong kadlawon. Makadungog ang taga Manhuyod diha tanan atong mga kaila diha sa dapit sa Manhuyod mga pinangga. Salaygon ang Ginoo sa inyong pagkinabuhi. O sa tanan nga kutob nga nag-hook up usap sa Cebu City gikan sa mao nga 101.1 River FM Exxon. Dalaygon ang Ginoo. Tiningtap na ang dapit sa kabuntagon ang atong oras minus 5 mag alas 7:30 sa kabuntagon. Alas 7:25 na sa kabuntagon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Tim Ryan Magasaol, ana usab ang inyong ubos nga lagat, ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa kanginan sa FM radio o sa Facebook live Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod ang Ginoo magapanalangin sa matag usa iningtap na ay soon pinagi sa ngalan sa labing halangdon nga Dios nga bitag iya sa matag usa nato kamakinaboy ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato o may buntag kanatong tanan ang atong programa sa kadlawon ang imong pulong ko'y lamparahan sa umong ako mga tiil o kahayag sa akong alagianan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabak na programa ni Pastor Gideon Candelario ang pulong mo kinabuhi ko Mateo 4:4 dili lamang mabuhi ang tao sa inapay lamang kung dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios pinagi sa balang kasulatan naibutag ka natong tanan o God bless kaninyo nga tanan maayong pagpamahaw maayong pagpangapi o ang Ginoo magaproteksyon magabantay sa matag usa kanato eksa.